Hello mga ka-listeners, kumusta og maayong hapon? Alas 4:18 mga ka-listeners sa kahaponon og madag-umon gyud ang kahaponon karon, no? Murag kawanon. So may action na tong uwan mga ka-listeners pero may hunong, no? Nya mga igong pasensya niyo kay wala ta ka-upload gabi, no? Ug ito ni agis ang pagkalunes sa gabi, wasag ko maka-upload tungod ang nag-upload ko ato pero naka-copyright man gud ang Pobreng Milyonaryo ba tong part 8 bitaw. Mga to nga siguro ako pugong-pugong akong katulgon, mata kong ulauna pagtanaw pa nako copyright man. Resulta pagkaugma na lang akong YouTube edit mo to na pag Martes na na-upload no gahapon sa buntag no. Yung gabi wa po taka-upload sa kining iyampo ko ang kalag mo no katapos ang sumpay kay gabi mag-edit na ko pa dong kahit maghanap akong pananaw mga ka-listeners, no? Sige, hanap yun akong pananaw. Yeah. Moto ako lang higda, bagi piyong-piyong na ko. Nakatog, din yun hinong kong samot, no? Wado ko ka-edit. Kay, medyo badagid, lain kayo baka nang hanap bitaw. Kung saan ko nagpitok-pirok-pirok, ano mo niya, hanap man. Duha pag ikamatang ako, hanap, pananaw ba? Ito ang gipawang to akong suga kay sama makayo kaning lead bulb dito sama ko kay mata tong gipawn na piyong ko kay basig maulian ra ba hanap magyapon ra mo to ako lang gikatulog mga ka-listeners mo to ako ka-edit gabi muna karon na lang ta mag-upload ani katapusang sumpay mga ka-listeners no may pasensya nyo nga wa kita ka-upload gabi tungod kay wa gimada hanap ang pananaw gabi kay tingali tungod ko to sa pasmo ba o katulgon bitaw gaabot isu lagi ni mapasaran og di na saktong oras ba nga kaon bitaw bait kayo pasmo gyud labas mao siguro to inundan hanap ang pananaw action puto kabala ka gabi nya karon magbasa ko sa inyong comment mga ka-listeners dili sa Janken anota sa akong basahan mga ka-listeners no para matagad gyapon. Subukan ako, pasensya kayo nga wata ka-upload no, na mga adlaw nga di ko ka-upload kay usa sinungdan maka-copyright. So mao nang maugmaan mga ka-listeners no. Nya gabi gyud grabe mo gito yung mao tong ang rason gyud gabi kay akong pananaw ning hanap. Siglabad ani kong pika side mga ka-listeners ba. Pika side sa akong ulo labad. Galibog ko ani og saon ni maka-edit mabaka ako anig mga drama kung magpermanente bitaw na bation ko kaikog ba nga sa mga magpaabot ba nga di ko maka-upload bitaw ka-listeners pasensya kayo no labi na nilang Ma'am Gisole no Ma'am Life Journey no nga mao ining hatag og kanang suporta ba may pasensya ninyo ma'am nga usahay di ko maka-upload ba tungod kanang di gyud madabi tas paminaw nako labad sa ulo yung anak niya sakit yun yung mata bitaw ngut-ngut ano ba murag action na kong kabalaka kay kanya akong usa ka mata mga ka-listeners murag ano to na floating mga ka-listeners nakaswim gana na inigtan-aw nimo ba kay na maglutaw bitaw mga ka-listeners na itom nga maglutaw hindi asa kalingi sunod-sunod ba nga ba nga na ang isa ka mata muna akong bawo sa kay hinungdan ani sa cellphone baka ni sige tutok o kay balugid no nya mo na ning magngut-ngut na ning duha ni mo nang gabi wa jud kasabot murag sipsaon ako pitok-pitok hanap gyud pananaw ako lang i-share ninyo mga ka-listeners no kay basig na time jud nga di ko maka-edit ba kay kinalag pahuway ba mga ko dag pasensya ninyo una ako lang ipebaloda may udag pasensya ba kay hindi mapungnan usahay ning kalabad sa nya karon mo basa sa inyong comment mga ka-listeners kay murag taas-taas na bugog na sulti no di ito na angay na ko isulti pero ako na ipabaludaan kay basig mga suko putong uban ba nga anong dugaya kasumpay nga na daw may balo na ako daan si Junel Pagatpat ang unang komento diri sa Janken Anota no.
Ano yung comment kay wow nya my heart no. Salamat Junel Pagatpat sa pagpaminaw sa pobreng milyonaryo. Nya si Animation Thanks sa sumpay part 7 loads. Naabot na matag part 8 no. Nawahin ako basa. Salamat Animation. Nya Roger Villegas ulahi ko da pero thank you kay boss. Way sa payan Roger Villegas no. Nya si Dong Chris Bitwala Technician no. Dol asa naman ang episode 8 dol na-upload na sa pobreng milyonaryo na-upload na tong 8 no. Nya episode 8 dol ang ganda ng istorya dol. Indot jud makahapit na ni matapos pod kining pobreng milyonaryo. Nya Eden waiting sa part 8 from Taguig City na humana no part 8 na wahil ako basa ug nalit sa kog upload ani no. Sinsya kayo. Nya si Estrella Makiling also waiting for part 8 from Manila no. Na-upload na nawahi lang kog basa nawahi si kog upload no. Sinsya kayo. Dong Chris Bitwala Technician part 8 dol from Davao de Oro. Na-upload nag part 8 ani nawahi lang jud kog basa ani kay so ang karon pa man ko ka vlog. Nya si Wing Orasyon balingbing man ni si Rico balik na pud siya ni Ila si attorney na pud iyang gilikayan. Hi si Rico pogi problems jud ka. Salamat Lord waiting sa sumpay. Okay no murag si tawag na murag papilab ni kang Rico no pero tagam siya kay tiyaw pa nang gitiuna na kag pistola. Tagam gyud siya no murag makarelate ko na sa una ba itong nay dako iyangayan pa. Tumboy sad mga listeners ba. Gikas abit ako no sa kitas dughan mga listeners i-share na ako no. Pag gikas ako ingon ba nga pag ingon ako I love you ba. Gikas abit ako ingon wa ko malipay sa mong istorya. Basta mura kog kandila nga natunaw kinaawawan mga listeners lagi. Kinaawawan jud. So kada daw gyud managi ko pakita, managi ko paduol gyud. Murag parehan ning kang Rico wala tabo ba nga gitiunan pud siya tagam gyud siya no. Kung ana ba mo tag na di lalim sa paminaw bitaw mga listeners nga kanang kasahon ka. Nya tinarong imuha. Naninuod ka, tinarong good way sagol binuha pero inganaon na kapag kuan kasahon ka, istorya nga murag kuan yo murag jud kag bunalan ba. So murag nakarelate ko ni gamay kang Rico pero lahi na kay pistola kay gitio no. Grabe ne no. Pero mamao ra ba kay tumboy ang ipanguyaban ba. Pero sukad atong lalikay-likay bitaw ko mga listeners mao lang po ibagpadol-dol. I love you na noon. Likay na nino ko kay wan. Tagam jud ko. Yan di lalim Di lalim sa paminaw ka ng mainsulto bitaw ka. Insulto ka tinarong imuha. Uwaw na kayo ipaduol. No tong time nga ako na likay-likay siya na po yung paduol. Nya katong pag Christmas party na Paris pag yun hinoon me kanang paper dance. Kami junidao kay maram tag kungpo. Kanang usa nakatiil bitaw mga listeners nya. Kanang arsahon nimo na siya para di mo ma-out sa kanang newspaper yan. Nya kay anad lagi po ko atong mga palig-ustohon kay hilig kog jogging ba ni kusgan kayo pag ana. Kami may ning daog no naka-premium Yaw, katong time wa na jud akong pag-angay ato. Kining tagam nako. Pero siya na jud say paduol manggakos mo I love you nya. Wala jud ko nawala na gid ang feelings ba yan na. Mura ni nitabo ni Rico ning drama ba. Nawala sa diyang feelings bitaw nga tungod ang gitiunan siya yan na. Di lalim sa pamati kanang ma-insulto ka nya. Mura kag sa bligag bug ng tubig bitaw mga listeners. So, wing orasyon, salamat sa imong komento no. So, ako lang na-share ako gamay akong story sa una no. Sa una ra po to. 2012 kung ako masayop 2011 mas ito. Nakalimutan ko basta kay dugay na po itong hitabuan na hinumduman ako tungod ng drama ha. Kining kang Rico nga kuan kapakyasan sa iyang pagpanguyab sa tumboy no. Unya si Tisil Laurito. I like this story, thanks. Salamat kayo Tisil Laurito no. Unya si Rutsil Ali. Hintayin ko part 8 maayong tanapod sunod. Excited na ko maminaw maghuwat jud ko. Salamat Rutsil Ali no.
Unya si Marlon Suko, makalingaw ang imong drama makawala sa kalay. Salamat Marlon Suko. Batang Trackers Vlog, idol waiting for part 8 no, na-upload na no, na late lang ko basa no. Na late po upload no, pasensya. Life Journey, thank you Kent, makalingaw jud ni. Salamat kay Ma'am Life Journey no, may ko pasensya ninyo no ma'am no nga imbes na ko'y power dire, power na ko'y solar generator, di na ko maproblema og ka-chargean. Nako akong mata may kuan, surrender og tutok cellphone ba. Kung niagi mga kalisteners, nakapacheck up yung ani gud kay kung kasabot ba mo ito kanang lain sa paminaw bitaw na niagi sakit akong ari kanang mata bitaw mug nag-uga ang mata mga kalisteners ba mga niagi yung kapacheck up jugo kay ako sabot sakit man ni pilok-pilok. Ya, mura bitong silupin nga nalumok mga kalisteners kaning puti bitaw sa mata. Mura sig silupin nga nalumok ba yun na itong kapacheck up kay sakit man ni pilok-pilok no. Mura ni bas ba yan na. So, may gani kay okay ra no. Pero mo lagi kung paminaw yun ron pa nang di yun maayo mag-abuso kog cellphone kayo labbad kay so man connect ani ba. Una nga may ko pasensya nila Ma'am Life Journey la Ma'am Disolino nga mo ba nagtampuhay aning solar generator nga sa pag-expect nga maka-upload na ko kanunay kay nanay power pero agya po yung nahimong problema tungod ani ako ana po hinong panglawas may ning give up kini akong mata no. Labad sa ulo ba. So, usbon ako, salamat nila Ma'am Life Journey, Ma'am Disolino, nga ko pasensya ninyo, no? Ninyo nga mga ning suporta. Nya si Roldan Cabalis, salamat idol sa makalingaw na drama, God bless idol. Salamat Roldan Cabalis, no? Nya si Eve Pancho, thanks sa pag-upload pobre milyonaryo, God bless Boss Jan, salamat Eve Pancho, no? Nya naging magkadimaon imong spelling sa imong God bless, no? Butag imo ba ning gituyo no Eve Pancho no. So tarunga yun ning word nga God bless no kay kuan importante kay ni no nga di mo sayupon ba kay God sa Ginoo man gud ni. So God bless, so God no God nya big letter yun na basta God kay og small letter lang ang gamiton nimo nga God. Di na mao ang Ginoo nga dili ang Dios nga nasa langit ang imong gipasabot no. Kung dili Dios kung God nga gamay ang G ba. Dapat kumukuan kag word nga God. Big letter gina G. Big letter G. God no. Dili small letter kay og small letter matawag na sa sa makuan na siya mahog na og sa Dios nimo gipasabot no. Pasensya kay ato ding i-explain gyud kay kuan mo ta gatuon mabubukuan ni mga parties Biblia pud ba. Nagtuon sa kog yan no kay ni eskwela man ko sa unang evangelizer mga listeners no. Una nga explain ako ginagmay no. Pero di ko makigdebate sa ubang tinuhan no. Di na ko mag kay wa may tabo na tong debate kung magrespeto ay lano way dinaotay ba kay pareham tag kanan Ginoo no mga listeners. So importante tarungon lang ginato no ug magkuanta og gamit ang word kanang pulong sa Ginoo tarungon lang nato di lang nato ay kuan sinayop po no nya ni explain ako ani dili aron makigdebate kaya na comment mo kasagaran ano ni Ipancho kay ang God bless no God bless kasi ambaw gisayop bagyo ni tinuyo ba ka no aw kasabot aw ka kuan tinuyo ba niya pag spelling or gisayop yun niya no. So dili siya di mauno kay mo gamit ang pulong sa Ginoo sakto man yun nato. Okay, salamat Ipancho sa pagpaminaw no sa pobreng milyonaryo no. Nya Cherpar, thanks admin Jan, my fave pobreng milyonaryo, my fave pobreng milyonaryo no. Salamat kayo Cherpar no, kanunay nagi ka maminaw ba. Nakabantay na ko sige nag-comment no. Nya si Gineline Bravio, salamat kasi may part 8 na. Salamat pod Gineline Bravio. Nya si King You Diary, daghang salamat sa pag-upload ani nga video idol. Waiting sa mga musunod nga mga episode. God bless you more. Salamat kaayo
King You Diary no. Sa imuhang pagpaminaw o God bless po nimo. Nya si Tidor Dorte, thank you so much idol for your untiring efforts to let us all enjoy listening your uploads. May God bless you always. Salamat kayo nimo Tidor Dorte no. Nya si Miss Coloso da mauna kay secret kapari ko. Mao gyud no, giatake na noon niya ang lula. Surprise mo to na unsa ba kay high blood man na nakuan hinon sakang dugo. Pagka surprise yun no? Himo inong kuan hapit madisgrasya no. Nya Ma'am Jisuli, thank you Sir John ning part 8 amping ug God bless. Salamat kayo Ma'am Jisuli no. Ug ikaw po Ma'am amping ug God bless nimo. Nya si Belmar G Kanyete, salamat Lods dito na pud ko sa pikas mitiwas paminaw sa iyampo ko ang kalag mo. Salamat sa kanunay nga pag-upload idol. Amping ta permi ninyong tanan. God bless kanatong tanan. Salamat Belmar G Kanyete no. Sa imong kanunay nga pagsunod og paminaw o hinaot nga imong tan-awon sa ang ako ang vlog no. Kaya nakabantay ko sige kag balik-balik og comment sa imong request nga katong ungong palpak ba no. Nagitubag naman kanako no nga kuan wala ko na ang dramaha kay dugay na nakaayo. So nagsubay ko sa akong mga kasitip sa una introduction rin na record nako no. So ako nang gitubag ay muhang sige comment ano no nga kanang ungong palpak no. So we mo gi ko ana no ako lang balik-balikon ba hinaot imo tanawon ang vlog para di na ka magbalik-balik og comment no. Ug salamat Bermaraji Kanyete. Kinabuhing sugod. Thank you sa pag-upload idol way sa payan kinabuhing sugod no or reject red no. Salamat. Analin Samson, hi, salamat kayo kay Nana part 8 lingaw kayo ako ko ani nga drama idol. Big thanks kayo nimo ug always thank you idol. God bless you always. Salamat kayo Analin Samson. Literacy ang profile asa naman ang part 9 nagulat jud ko. Pasensya kay wag kita ka-upload pa sa part 9 no. So atang-atang lang gyapon no kay ato lang ng lugaran po mapuhon siguro or panikamutan lang kutob sa mahimo no. Dili ko mosaad. Nya literacy makalingaw jud ni nga drama no. Literacy ay nakabutang. Nya si Berlio Kugunon nasaan ang part 9 idol. So wala pa no. Pag-abot lang kaya ato nang panikamutan niya ma-edit. Gian Angie, wow, nice story po. I love it, the drama of RMN. Pero may good kog tigpaminaw aning drama sukad bata pa ko hangtod karon 26 anyos nagpabilin tatak RMN. Salamat kayo Gian Angie no. Unya si Rosalie Bote next abang-abang lang no. Ikalimot sa pag-subscribe para updated ka kanunay no. Og si Idin excited sa part 9 sana ma-upload na no. Puli-puli na ginato mga ka-listeners no. Greg Cordoba part 9 upload na. Ay pasensya kayo no di gyud mo makapura na ko gid kay ibalo mo nga kuan jud tigi madali ning pag-edit mga ka-listeners. Ya, sayon ra kayo ning comment sa uban no nga purahado kayo no. Labad na ganin akong ulo, sakit ang mata ja. Ning kamot ng gyapon, ja kini uban apurado jud ayo pasensya no to. Ayon tar po mapangapura no kay di lalim. Nya basa ko diri sa kuana sa John Radio naging niya comment mga ka-listeners no. Kay ako lang jud ning tagaag pagtagad labong maka-vlog ta diri sa John Radio. Ito sa Pikas wala tay vlog mga ka-listeners sa kuan. Naning Jan kin ano tawa tay basag comment no mao na nga manghinaot kung pagsabot sa uban no nga magbasa ta diri dapita sa mga komento. Di lang ta masuko kung kanang magsigitag vlog ug katong di maganahan vitsuras drama gyud matik na no initiative na og si Mambel Pepe no initiative gyud no di na kinahanglan nga masuko pa ka ay na ay vlog no forward lang dito no nya kuan sad no katong di ganahan sa ads skip na lang gyud no ana lang kasimple no para dili makuan yung di mo mainit ba no. Nya si Danila Gonzaga nagkamaot ba og batasan anang magyawyaw sa kataas imong pag-vlog dili na unta na siya dili na lang unta na siya mo klaro kay part man na sa dili lang unta na siya mo reklamo kay part man na sa imong pagka-vloggers haha peace
unta dili na mo reklamo, hihi. Thanks a lot Sir John, kalipay jud nako nga mamati sa imong gipang upload. God bless. Salamat Danila Gonzaga, no? Mo gid, no? Katong mga kuan di ganan sa vlog mo forward na lang gid sa drama, no? Nya katong di sa ganan sa ads, di ganahan makatabang sa akong channel, no? Skip ninyo, no? Nya na lang ka simple, no? Skip ninyo, di mo ganahan mo tabang, sakit yung dughan ang pagtabang, skip lang ninyo, no? Maminaw mo nga libre sa drama. Skip ninyo ang ads. Kay para di lang yun mo madas yung kapungot ba nga anong na-vlog, na-ads, no? Tagaan na muna kung initiative na lang muna, no? Kung di mo ganaan sa vlog, forward sa drama, no? Diretso sa drama. Di sa mo ganaan sa ads, escape ninyo, no? Yan na lang kasimple. Initiative na nimo, no? Sa pay ubang istorya na common sense, no? Yan na mga listeners, no? Ug salamat Danila Gonzaga sa imuhang pagsabot, no, sa atong vlog, no? Nga naagi tayong vlog kay para po ninyo mga listeners, no, mga solid listeners nga ganahan nga ma-shout out, mabasa ang mga comment, no? Unya si Life Journey, si Ma'am Life Journey. Thank you Kent sa kanunay sa pag-upload. Nice po ni nga drama. Salamat kay Ma'am Life Journey, no? Nindot yun ni Ma'am. Kining iyang po kung kalag mo kay action, no? Hello Kent, unsay name sa channel sa nagsumpay kay ako i-search para matiwas na ko pamati. No worry Kent, sakto jud ka, likay lang jud na Marios content taker. Salamat kay Ma'am Life Journey, no, sa pagsabot, no? So imuhar bagita ning request ning drama, no, kaning ayaw ako tuloy nga dili ka na higugmaon. So pasensya jud kay Ma'am, no, nga ma-cancel nako tungod kay gipadayon ni Tatak Bisagol, no? I-search lang Ma'am, no? Tatak Bisagol, no? Kuha man nimo na sa YouTube, ma-search Ma'am. Tatak Bisagol, no? So nagduda ko ang admin si Bisayang Sugilanon ra kay maora mag-style, no? Tatak Bisagol. So Ma'am Life Journey, no, Tatak Bisagol ang pangalan sa channel, no? I-search lang Ma'am, no. Pwede po i-search nimo ang title sa drama, no. Mugawas na siya Ma'am. Salamat kay Ma'am Life Journey sa imong pagkamasinabuto, no, sa imong pagkamatinabangon. God bless nimo Ma'am Life Journey. May pasensya niyo mga ka-listeners na mataas-taas atong pagbasa sa comment ron kay giapil man to dito speakers, no, nya tagdi lang kay katapusan sumpay naman pud ni nga sa atong drama nga iampo ko ang kalag mo, no, mga ka-listeners, no. Nya si Laika Cabiles, salamat sa pag-upload idol, I like this drama. Salamat kayo Laika Cabiles, no. Nya si Ma'am Life Journey, nakita na nako Ken Tatak Bisagol, no, no worry. Nakita na nako Ken Tatak Bisagol, no worry. Salamat kayo Ma'am Life Journey, no. So makapadayon na kagpaminaw diya Ma'am, no, sa imuhang drama nga gi-request, no. So di na lang ko mo-upload ani kay akbang na sa ming duhan ni Tatak Bisagol, Marios content na pud ko. So salamat sa pagsabot Ma'am Life Journey, no. Nya si Atichi Vlog, mao jud kuya, i-forward lang kuya, permit jud ko na maminaw sa mga upload nimo, permit jud ko maminaw sa imong mga drama, pero usahay pag magtipid ko battery ako adjud i-forward kuya, dili na lang unta good mo sila masuko, sila na lang kaya mag-upload para dili magreklamo, mo gyud, no. Mo gyud kay bati kay ning mga magsigil ag reklamo unya masuko pag nay ads sa na lang dai itong buhaton ani, no, undangon. Sa radyo pwede pug sa radyo na lang sila maminaw, daghan sila reklamo kay nay ads. So og sa radyo maminaw mubo ra nya daghan pug pahinumdom. So maura ya akong kwentahan, no, sa radyo maminaw mubo ra nya daghan sa pahinumdom, no. Muna nga di na lang uta good mo reklamo, no, katong mga reklamador kay ba, di na lang ta mo reklamo, musabot na lang uta, no. Kung di mo ganahan makatabang, i-skip na lang ninyo ang ads. Nya di mo ganahan sa vlog, i-forward lang, balik-balik tuwag sultan ni mura kog plakang guba, no. Matod ba itong akong kuan sa una, no, mura kog plakang guba, sig balik-balik, no. Okay. Salamat kayo Atichi Vlog sa imong pagsabot, no. Nya ako nang gibalik balik ang explanation, no, nga para makasabot itong mga uban nga listeners nga kusog mong reklamo. Ako lang nang gisulti gyud balik-balik para di na mo magreklamo pa, no. Unya Laika Cabiles, salamat sa kanunay idol, maura ni akong kalingawan ug paminaw para dili ko laayon sa akong trabaho. God bless you idol. Salamat Laika Cabiles, no.
Unya Charlene Pacana, salamat kay Sir John, God bless kayo, passive upload, salamat kayo Charlene Pacana, no. Unya Annalyn Samson, agoy salamat jud kayo idol kay natiman-an jud kunimog apil. Natiman-an yun ako ning kanunay gud nga mga mag-comment, no. Solid listeners yun no? Si Saisi Morales, tulo ka heart ni. Salamat kayo Saisi Morales, no, sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Ma'am Gisuli, wow, paspas kayo ang sumpay sir, salamat kayo ug amping permis sir and God bless. So mapaspas jud ko ma'am basta kondisyon ko sa paminaw nako baka hindi maglabad ang ulo bitaw. Mapaspas siya kay ganado ko ba. Pero na mga time maglabad ang ulo, labi nagkulag makadlawunan ko. Murag bati gid akong adlaw nang makadlawunan ko kay labad akong ulo gid. Ya, mag-edit ko mo connector sa mata gid ang magingina ako ni gidit ba robot og kanang samaw muna nga usar gi ma-upload kasagaran, no, pero na magani maduha kay kana murag nakastulog na jud kong insakto na, no, nga kondisyon kay edit ba. Salamat ma'am Gisuli, no. Nya si Elisa Parahis, salamat sa pag-upload, next please. Okay, karon na mao na ni katapusan, no. Unya si Markan General, kinidol paspas kayo ka naka-upload ang ako radyod matabang sa imong channel idol, ang dili pag-skip sa mga ads. God bless and more power sa imong family idol, from Bastimosa family. Salamat kayo Markan General, no. So salamat kayo sa pagsabot, no, ug sa imong pagdili pag-skip dako na ng tabang, no. So may pa ni si Markan General, no, kay musuporta pa pinaagi aning dili pag-skip, no. Ang uban taon kay masuko na ads, no. Murag di ka mao mo sabot ba, no, pero sige lang kay mas daghan man ang nisabot. So kamo mga kalasiners nga mga ning sabot, dako kayo pasalamat ninyo, no, sa inyong pagtabang nga dili mag-escape sa mga ads, no, sa inyong kanunay pagpaminaw. Salamat kayo inyo tanan mga kalasiners. Unya si Maristel Humawan, wow, naaman dayon ang sumpay dul, daghan kayong salamat, God bless for me. Salamat kayo Maristel Humawan, no, o God bless po nimo ma'am. Anya si Ma'am Life Journey, nice ni nga drama action young lady and the old lady, nana nice one, thanks Kent, no worries anang mga unhappy listeners imo Kent, imo channel, no worries anang imo mga unhappy listeners imong channel Kent. Importante majority man may nga very happy sa imong vlog and follows the nice story uploads nimo. Please don't stress yourself ana mga unhappy listeners. Sagdi lang na, padayon lang kay daghan mi nalipay sa imong efforts. Take care and God bless Kent. Salamat kayo Ma'am Life Journey, no. Ikaw po ma'am, take care always. O God bless po nimo sa inyong pamilya, no. Salamat kayo. Unya si Maristel Humawan, na-memorize na jud minimo halos tanan dol. Salamat dol sa always pagtimbaya. Garbo pud kayo namo dol. Stay safe and healthy. Healthy lang jud kanunay dol. Naara mi support per mi og avid listener nimo. Salamat Maristel Humawan, no? So diring dapita taas-taas tagbasa sa inyong mga comment mga kalisteners kay katapusan sumpay naman po nino. So i-forward lang dito sa drama kung gusto na excited na mo maminaw, no, sa drama, i-forward lang ninyo dito. Balikan lang niyo ang vlog, no. Pwede rin ana, no, inyo na balikon ang vlog mahuman na mo paminaw sa drama. Balikan lang niyo paminaw ang vlog katong mga ganahan maminaw nga mabasa ang ilang komento ug ma-shoutout, no. Unya Buhay Probinsyano, tulo ka heart, salamat kayo, no. Buhay Probinsyano, no. Pidel Bilabyan, Pidel Bilyaban, salamat sa pag-upload Sir John Radio, taga Son Malusing Davao del Sur ko. Salamat kayo Pidel Bilyaban, no. Bilyaban. Ruina Viernes, sagdi lang na siya lods kay naghinam-hinam na siya maminaw. Maugit siguro pod kay mao nang sa photo na og vlog kay gusto na gyud niya mo diretso paminaw, no. Pero dito sa akong Jankin dito ra gyud mo paminaw, no. Diri lang ko ning bawi ba aning dapita kay aron matagad sa inyo mga komento bitaw. Mon diri ko ning bawi og basa sa inyong comment mga kalisteners, no. Kay dito sa Jankin diretso mo paminaw sa drama, no. So pagsabot na lang yung gikinahanglan sa uban, no. Salamat sa mga solid listeners nga kanunay gyud nga nag-atang sa mga drama ug maminaw sa ato ang pagbasa sa mga comment, no. Okay, para ninyo raman po ni, no. Unya si Chili Wong Stevie, sir karon pa ko katagad
Sorry kayo, busy sig pamana. Hihi, salamat kay sir sa imong kugi nga pag-upload. Salamat. Salamat po kay Truly Wong's TV, no? Sa imong kanunay, kay balod ko busy ka kayo kay imuhan po ng content, no? Ang mamana ba, mangwag, mga seafoods, no? Salamat kayo. Truly Wong's TV, no? Unya, Belmar G. Kanyiti, bag-o pa ko naminaw dul, kay naminaw ko sa patayang buhi. Salamat sa mga uploads. Salamat po nimo Belmar G. Kanyiti, no? Unya, Roxanne Cruz, no escape ads jud kulods. Maulang sa na akong ikatabang sa imuha. O God bless jud sa imuhang mga sponsor, more blessings sa ilaha. Salamat kayo Roxanne Cruz, no. God bless jud sa mga sponsors nga kanunay jud nga nagtabang, no. Dako kayo pasalamat gid nila Ma'am Life Journey, Ma'am Jisole, Ma'am Grace. O si Angie Di Binagracia day, no. Ug sa nilang Super Pop Girls yung mga mintabang sa mga niagi, no. Salamat kay Ma'am Bill, Ma'am Cecil Ruben, Kit P. Garcia, silang Ma'am Amalia, sila insa pa ba to, nakalimot na ko sa uban, di pa mention tong uban eh. Sinsa kay ma-mention usahay. Salamat, ako kayo pasalamat bitaw ninyo mga ka-listeners, no. Ya Roxanne Cruz, highly appreciated kayo ang imong always pag-mention ng Murods, makalipay jud siya. Salamat kayo Roxanne Cruz, no. Ib Pancho, salamat sa pag-upload boss. Diyan atang napud mi ani, atang napud ani. Salamat, no. Ib Pancho. Simple Rica. Salamat idol sa pag-upload na pod. Ikaduha na nako ni nga paminaw, gwapo pud ni nga drama kay action kayo. Kung may video pa ni, mas labaw pa nga ma-excite ko sa action. Salamat kayo. Simple Rica, no. Nga taas na kay kog nabasa, no, diri lang tama ni si Belmar G. Kanyiti, ayos lods, naghuwat po ko sa sumpay sa pobreng milyonaryo. Salamat Belmar G. Kanyiti, og diri lang tama, no, kay 32 minutes na. Dako na kay tag oras nga nako ano sa vlog, no. Pero namawi magupog karon nagbasa kay wa man ta ka vlog sa niagi, no. So pasensya kayo sa taas na to ang vlog, ug salamat sa mga listeners nga kanunay ning sabot og ning suporta. Kung di ta maglangan, paminawan nyo ang katapusang sumpay sa Iampo Ko Ang Kalag Mo. Og karon sa katapusang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, Iampo ko ang kalag mo. O basin sa sunod, sila na usab ang gimalason. Don Mateo, nagkaduol na ko. Tunay checkpoints kukuk butangig mga tao, ha? Yes, Don Mateo. Way pasudlon si Bisan Kinsa. Gawas ko na rin pagtugot ka na ako. Nakasabot ba? No problem. 5 ka checkpoint ang imon. Una pamayabot diri sa akong mansyon. Yes, Don Mateo. Oh, Nana, may checkpoint. May nipara na to. Honongi, unya diskarte ha. Andamang imong pistola, Nana. Sugda na to og puril ang mga itong agianan. Ulong! Ulong! Ano kay? Nagtanga ngayon mo ngayon eh. Anong makita ko na ko? Ginadili na ang pagsud. Balik ka mo sagi. Kung hindi mo mabalik sagi, mamiyatay ka mo. Ulong! Dos! Oh, kalma lang, Sir Boss. Boss Agaon, mamalita ramig tanong, Boss, og ni ay among palipay, oh. Ginagmayng gasa para ninyo. Oh, duha raman di ay mo. Ni ay ginagmayng gasa. Tag 5,000 lang mo. Ay, mubalik na lang tas agi kay basin og di sila musugot larga. Sige, sir. Kung dili mo dawat, ato na lang mi. Tanan na lang. Naun sa man ka mo mamalitay magkamog tanong. Sige, suod ka mo eh. Salamat, sir. Dawatan na, sir, oh. Ayaw, di pala klaro. Oh, Isodere, loyo lang nga bahin. Okay, soda ka mo, mamalitay tanong. salamat. Salamat. Buhay. There you go.
Dawatagin mo nga ba yun ako isa, 5,000. Eh, Bros. Nirito. Bros. Murag dako kay kag problema niyo rito. tinuod ka na, bros. Niyo rito. Di ko papahuwayon sa kong konsensya. Kalabot siya. Sa nahitabo, kang Manong Moises Buang. Niyo rito, Philip. Patay na siya. Ug ako ang hinungdan siya kamatayan. Oh, niyo rito. Sorry kayo, pero nibaw ko sa nahitabo. Tungod kay nakakita ako. Bros, nakakita ka nga. Gipusil sa imong amahan si Moises Buang. Bros, Kung musumbong ka sa imong amahan nga, nakakita ko tingali niyo rito ako isunod ni Don Batios pagpusil. dili, bros. Grabe ka sa Don Mateo ko. Buang pa. Ipusil pa yun. Dili siya buang, bros. Niyo rito, Philip. Dili siya usa ka buang. Kundi igsuon siya sa gingalan og hulyan nga bana ni Paulina. Nga mo'y tag-iya nining maong yuta ug giilo. Niyo rito. Si Manong Moises. Siya din ang kanunay nga mutex na ko. Sa dotang binuhatan lang daddy ug mami. Niyo rito, Philip. Gusto ko siyang tabangan. Gipatuo pa ako si daddy nga natsuko ko kaniya. Ug siya din misali si daddy nako. Iya gitugyan ka nako si Moises Buang. Nangita ko pagi nga magkaikya siya. Ako siya gisugo nga. Bunalan ko sa kahoy, anon kunuhay, makuyapan ko, budagan siya palayo. Pero sa dihang iya kinigibuhat, nakita siya ni daddy. Uway ko kaluoy nga gipusil siya, ug nahagba sa yuta. Kaluoy. Nahagba siya sa yuta, bros. Ug samtang nagtinga siya sa kamatayon, nagkasulti pa siya. Nga igsuon siya ni Julian nga pana ni Paulina, nga mo'y tag-iya sa yuta nga giilok. Gitiwasan siya sa pagpusil ni daddy. Niyo rito. Unsa may imong buhaton karon? Inosente ko sa mga binuhatan lang daddy o mami. Tungod kay sukad sa kong pagkamat ko ng buot. Dito ko sa syudad nagtubo. Dito ko nagdako. Niyo rito, Philip. Gusto ko. Malayo aning dapita. Nganong di man na imong buhaton niyo rito? Nagduha-duha sab ko, bros. Tungod kay tuliso ko sa kong tanlag nga. Biyaan ko sila si Daddy Mateo. Ug Mami Maura. Oh, basta lang. Pagkalisod sa imong kahimtang niyo rito. Sila si Bruce ug Philip Mateo. Unsa kay gipanagsultihan sa duha? Kibati akong dakong kabalaka. May tungod sa unsa, Maura? Sa prinsipyo ni Philip. Tungod kay iya na kitang gipadlong. Sa ako nagikaingon kanimo, Maura, kung magpabuang-buang man siya, dili ko managkana sa pagtugas kaniya. Kriminal ang akong amahan. Niyo rito. Wa siya managana sa pagpusil kang Moises. Niyo rito. Ang imong daddy. Iya pa imong nanay. Kamang duha. Ano ba inyong gipanagsultihan? Bruce, Philip? Unsa man? Nagplano mo sa pag-rebelde ka nako? Oh. Daddy. Ako ba inyong gilibak? Ako inyong topic? Ha? Unsa man, Philip, ni sumbong ka sa akong gibuhat nga pagpusil kang Moises Buang? Daddy,
Kung galing nagplano man kamus pag-rebelde, bato ka na ko, sulti na yun. Kung makikontra mo na ko, prangka, ha? Kay mahimo nga, makigpinusilay mo rin ako. Dili ka na may tabo, Daddy. Hatagat na mo kay kayo nang. Ha? Hatagat na mo kay kayo nang. Paglaro lang. Ikaw, Bros. Kung saan? Kung sige pa nun, tinin mo kang Philip. Wa man yun. Wag yung taon yun. Wag yun. Oh, mao gani. Mas maayo. Pag sulti mo tinuod ko nung sa plano ninyo, kay bisag karon dayon magbuwag ang atong mga daan. Kung ikaw, Philip, wa makauyon sa akong mga patakaran ug akong mga binuhatan, bukas ang gangaan para makabiya ka. Sa ingon lang anak ka sa iyon, Dad. Masigwa ka ba kauyon sa akong binuhatan? Ang ako lang, Dad. Maong ako'd mahimo. Mag-usab kita sa dagat sa itong kinabuhi. Ha? Mag-usap? Wa ko'y anging usbon, Philip. Kahilas, gudi mo, Philip. Kahilas di mo mumando na mo ni Ana. Ha? Mami, Angay kapaganing magpasalangat. Pero karon nga sakto ka na sa kabuot, nga dagko ka nagkabukugan, professional ka na. Mauna ka na imong imando ka na mo. Hoy! Dili ka maingon, Ana, kung dili patungod sa among diskarte ni Mateo. Mami. Nana, doon na ilain checkpoint. Gipara ta. Diskarte gihapon, Princess. Right. Now? Manaog ta, Princess. Now. Sir, Now. Kuang helmet. kuan sir, mamalitay mi og tanom sir. Og duhaman mo, doon na mi pahalipay para ninyo. Tag 5,000 lang. Dili may mudawat, anak. Kuha ang imong helmet. Dili di mo musugot, sir? Mando, ni Don Mateo. Musod mi, kay mamalitay mig tanom. Pero, og dili mo musugot, mapugos gid mis pagsod. Sa? Yeah! Buang kini! Ni apahayag! Ang imong mga mata! Nagunitan ko ang imong lubagon ko ni! Tungkol ka ti ko nga. Sinana! Yeah! Mga kaliwat mong satanas! Ni ay paniwasa ay pa! Hapit na kita mag-lips to lips, Don Mateo! Hello, Don Mateo. Kokok. Rubing ang imo mga tao. Kung tinudaray bang nagbantay sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga pwesto. No problem, Don. Hinahanglan nga way lang makasud. Nakasabot ka ba, Kokok? Sa kubugo? Yes, Don Mateo. Susiha dayon kay base nung nagtanga lang ang imo mga tao pagdali, Kokok. Naginyor, karon na yun. Og ang labing bantayan ninyo. Mao katong princess. Nakasabot, Kokok. Yes, Don Mateo. Lihok na. Lagi. Ayaw pagyaya. Yes, Don Mateo. Unsa pa ikipaabot nimo, bugo, chulukoy. Naglihok na ko. Siguro kang naglihok ka. Naginyor, huwag kisaling na ko eh. Basta ang importante nga way makasud sa atong teritoryo. Naginyor. Bye-bye! Babay. Samok mo. Labad ka sa Maburyong ganing uto ko. Layasan ti kang buhanga ka. Ngalan pa kung bugo. Chulukoy! Wasa ka kay Bao. Mas chulukoy pa ka na ako. Hanggaw ka doon, Mateo. Kung wa pa mi. Dili ka mo dilan to sa mong kalihukan doon, Mateo.
kay kami mo ay nagkapahimo ni mong milyonaryo doon. Puisit ka. Pe! Una na kong susi ang una checkpoint. Masinagtanga na itong mga tawa na. Princess, nagsuot-suot naman ta. Wa naman ta muagi o karsada ini. Likaya na to ang mga checkpoint nga gihimo ni Don Mateo, Nana. Ah, okay. Ikaw ang bahal. Nihunong ka, princess. Mauna kini ang ilang torture chamber. Unsa may atong buhaton, ha? Gusto lang kong mutanaw sa ilang gihimong lubnganan ni Tio Moises, Nana. Princess. Tio Moises, pasaylo ako nga wa ko makapanalipod di mo. Pero ayaw ka bala ka, Tio. Kung dili man ko magbalampuso ning akong kipuhat. Magkita rata. Ubanta nilang nanay ug tatay. Apan maningkamot ko. Maningkamot ko nga magbayad ang tao nga naghimo ka na itong kalaot. Mananap sila. Wa sila'y kaluoy. Ni anak ko, Tio. Aron maningil sa ilang mga binuhatan. Princess, di na ka magtukay. Oo, Nana. Idool na to eh. Nagkadoon na siya. Sir? Kinsa mo? Akong paniwas ay... Dali na, Nana. First checkpoint. Hoy! Saan? Kira mo diri? Ha? Kira? Sinyas, Ray. Baka kailan ako, go! Okay. Very good. Okay, bantay mo diya, ha? Tando lang mo diya. Okay. Ayaw mo palipat! Good, monkey. Okay. Padahin ko sunahan. Mihunong ka man, princess. Tawagon ako si Bruce. Tay pasa. Makasalig ka hatan niya. Nisalig ko niya, Nana. Si Princess man eh. Ayan yung numero. Hello, Princess? Asa karon si Don Mateo? Naa sa iyong mansyon. Si Philip. Kau ba nila? Sa palibot sa mansyon, Bruce. Pila ka buok ang nagbantay. Mga... Napo, kataw. Salamat, Bruce. Kung si plano ni mo, Princess. Asa ka na karon? Salamat sa impormasyon, Bruce. Bye. Oh, hello? Hello? Off na niya ang iyang cellphone. Saan kayo buhaton? Ni ano ka siya? Iyang ipanimaos ang kamatayon sa iyang Tio Moises. Bruce, Oh, niyo rito. si Princess. Asa ka si karon? Kuha niyo rito. Kining, O siya kay ibuhaton kung mahibaw siya sa nagtabo ni Manong Mrs. Buang. Suod na ba ni sila? niyo rito.
Nabalaka ko. Sa unsa, boss? Nabalaka ko katigalig. Muhimog lakang si Princess. Batok sa imong Daddy Mateo. Di lang siya mag-apil-apil, bros. Pananglit ba? Pananglit og mahitabo. Nga buhaton gining Princess. Wa siya katungod. Uli siya mahimong pasagdan ko ang akong maginikanan. Panalipdan ko sab sila si daddy ug mami. Yorito. Pananglit. Mga tinugyanan sa balaod. Ang mudakop sa imong daddy. Nanawag ka bag mga pulis. Ha? Wa yorito, uy. Wa, uy. Kung mga tinugyanan sa balaod, wa ko'y mahimo, bros. Gani na kanahon ako. Ngagmihon ko si daddy na mo surrender na lang sa mga tinugyanan sa balaod. Imposible nang mahitabo nyo rito. Oh, bros. Maugyan na nyo rito. Hi, Philip. Uy. Miss Indira. Nga naman ka. Nga nang inganog sa problematic man ka. Ano? Wa, Miss Indira. Are you sure? Yes. Philip, di ko gustong maproblema ka. Tawad kayo na. Mahal ta ka. Salamat, Miss Indira. Gusto ka? Masahian ta ka? Basta huwag na stress ka. No, thank you. Salamat lang kayo. Nalipay ko nga. Nga nakita ti ka. Oh, really? Oh, yes. Oh my God, nasa mo tanga akong kalipay. Ako ka nang biyaan tao na ako, ha? Philip, manuray ta na. Di na muna karon, Miss Indira. Talos amay. Muhagad lang niya ko nimo. Maura, naunsa ka ba? Nagsige ka mag-inom og tubig. Lain ang kuba sa kong dughan, Mateo. Unsa gikulbaan ka? Kusog kayo ang kuba sa kong dughan. Ay ka pa, Gruta. Ay kapilag ko mo to. Gikulbaan lagi ko. Gihapuhap na. Ay, ginawa. Basig malibot ka ginahawa, Maura. Hanggaw ka man, Mateo. Oo, ginasig tayo doon ka nga. Mo ginahawa, gyud ka. Kinahanglan nga magpakabuhi ka. Ay natural. Kay basin og laing batan-ong babay ang makapahimo sa atong katigayunan. Maugin ay mahitabo. Salbahis nga, Mateo. Ay nga magpalugpitan ko ni sa siradura. Akagun ta kang buanga ka. Nawapay ka lang, gibibalik. Kaya kung doon na pagituok na tanilang Julian o Paulina na atong gipamatay. Mateo. Checkpoint number 2. Asa akong mga tao din eh? Anong mga sila? Oops! Mga kuglit! Asa mo? Anong mga mo dilis yung pisto? Kuglit! Asam ka ni sila? Mga buang gining matawan na. Gibiyaan ng pisto? Pwisit! Nana, may armas ka? Oh, princess. Doon ay tulog ka magazine nga puno sa bala. O may dinamita nga imong gihatag ka na. Sobra ka na sa gihatag ni Tio Moises. Magamit ang kidi. Gubat man ni. Mao na giingon nga no retreat, no surrender. Oo, Nana. Posibleng mubiya sila. Oh. Uy. Sa ka na. Sapatos ka na. Nanigyan mo sa kasabutan. Ako kaning mga duha ka kunyit. Ni ari si kasabutan. Ug walay kinabuhi. No, dili. May nakasunod na kaway. Susiyon ko ang checkpoint. Resulta ka na sa pagkatihik ni Don Mateo. Huwag yung may atagi o ganil, Radio. Arong talira yung tabag kontak. Ay, tihik ka ni Don Mateo. Paibaw ang kunis Don Mateo sa nitabo. Ako, Armas. Mangandam ko. Kiting nasa palibot ang kaway. Magpasalipong na ko. Kibasin
Pahibi na ni kaaway. Oops! Maniit na ko. Kay basin ako yatakihon. Katakong di malas. Oh, Mateo, ang imong cellphone. Kinsay na naman. Si Kukok. Uy. Hello, Coco. Yor, bad news. Unsay bad news? Ang duha na to kasakop ng ibutang na ko sa checkpoint number 2. Duha ka ukak nita to. Tidbol na. Unsay tidbol na? Patay na nyor. Okay siya nagpatay. Wa ko may baon na. Unsang klasya sa kamatayon? Gipusil, gidungga, sa man. Uway sa man nyor, pero may mga punog. Akaleche. Ang checkpoint number 1, unsa ba gibuhat? Okay naman siya rito nyor. Wa may problema. I-alarma diha sa itong mga tao. Kinahanglan nga magpantay ang tanan. Oh, nyor. Labi na diya sa mansyon. Kay, masinong nakalusot ng away. Nadiya sa mansyon. Unsa, kokok, buang ka. Hanggaw ka, bugo ka, sulukoy kang dako. Ay, ngano ba na? Are, ha? Kining, unsa man, imo kong gihadlok pa ko nimo. Balik dire, kokok, tabang dire, bantay, tabang dire. Nyor, bye. Kalichi. Ako pisula, ang akong armalay, ang akong mga armas. Ngano ba? Unsa pa'y nahitabo, Mateo? May kaaway nga nakasud, Maura. Gipatay ang duha nato ka mga sakop nga naghimo sa checkpoint. Unsa? Mateo, pagklaro. Karon, mangandam ko ang akong mga armas. May nakasud nga kaaway. Si Philip, kinahalang mahibaw siya. Unsa, mami? Kinahanglang mutabang ka sa pagbantay, Philip. Kinsa mga kaaway nga giingon mo, mami? Basta kay kaaway. Kung mga pulis mga na, mami, mas maayo tingaling, muampo na lang malinaon si Dari. Philip! Digid angay musukol sa matinugyanan sa balaod, mami. Tuhod kay nagkasaha magid si Dari, angay lang, nga musurin din malinaon si Dari. Nung ka, Philip! Daddy Mateo. Makikamatay ko kung kinsa man kang mapangahason nga kaaway nga misud sa atong teritoryo. Kadaghan ko ni mong armas, Daddy. Diya! Nagtakin ka sa duha ni mong kapistula. Duha ka pistola! 45 kalibre kini og 9 mm. Diya pa sa tubangan! 38 kalibre. Kanang sa luyo ni mo, Daddy, unsa man na? 22 kalibre. Naggunit pag yung kang armalahit. Philip, sa tuna kong kamot, armalite, o sa pikas kamot, shotgun! Daddy. Ikaw ang mugunit aning armalite, sawa! Patya ang kaaway nga musod sa atong masyon. Daddy. Di isang kinsa musod. Patya! Diya pa ko hunting knife. Bisag pag mga pulis ang musod, Philip. Daddy. Una-una ako sa makadaghan, Daddy. Ako na kanagyan na, Philip. Daddy. Mateo, tingalig. Tingalig unsay mahitabo ka na to. Kung nahadlo ka, Maura, pagunit og armas, ha? O sila ang si Bisan Kinsang kaaway. Mateo! Madam Maura, ang sinahita po. Ang mga tao sa gawas ni Mansyon, pulos armado. O dali-gali ang kumakasod. May ganikita nila kailan ako. Miss Indira, may kaaway nga nagkasod. OMG, ha? May gipatay na sa sakop ni Mateo. Ang naghimo sa checkpoint. Oh my God! Mao nga, gipalihok ni Mateo ang tanang mga sakop. Gipaalerto aron nga magbantay sa palibot. Hala, nukin sa ka, ha? Wa pa mahibaw eh. Dili ka si Princess? Ang babae nga nakita ng CCTV, madam? Nga nisunog sa inyong bodega, sa pangisdaan, o nagpaulbos inyong lansa? Ha?
Kung siya man, maalaot lamang siya. Lakip ko makikaway niya, Madam Maura. Kung siya man ugaling. Salamat. Salamat, Miss Indira. Yorito, kung sa'yo po. Anong nagbit-bit ka ng Armalite? May kaaway nga nagkasuod, boss. Ha? Kung sibuot mo, ipasabot Yorito. May gipatay na sa naghimog chikwin. Ha? Nanawag si Kokok ang sinaligan ni Daddy. Ginoo ko. Kinsa makakini. Di ba kani ang babae sa CCTV nga itong gitanaw, bros? Basig din Yorito. Di lang ito matinuod ang akong pagduda. Yorito, unsay buot mong ipasabot Yorito. Di ko gusto magduda, bros. Pero siya ang mga lihok nga ako nakita. Musulti lang yung kunin mo. Kung kinsa akong ginudaan. Oh, kinsa Yorito? Si Princess. Mausam na akong pagduda Yorito. Pero nganong iyang kinibuhaton? Kung siya magaling, nga naman, bros. Oh, dili ko makatubag ni mo anak Yorito. Pero unsa? Oh, Naras Kokok. Di agaw na, bros. Skang. Hapit ko makasulti nga. Si Moises Buang. Uyuan, Princess. Maho ko na ang tinuod niyo rito. Nan, huwag ka ba nakita kung asa na ang kaaway? Liben akong bantay niyo rito. Pero, huwag yun nakikita. Gisubay na akong bang checkpoint, pero okay pa man sila. Basin og wa magsubay karsada ang kaaway. Basin og niya, nagsuot-suot na sa kakahuyan. Posible ka na, niyo rito, Philip. Nana, sunod na ako. Na ako permi sa imong luyo, Princess. Basin og malipat ka. Arita diri mo agi, Nana. Okay, magsunod ko. Gikatag na ko ang atong mga tao niyo. Lakip na sa kakahuyan nga dool si mo mansyon. May gibutang ko mga tao dito. Lakip na sa kakahuyan nga dool si mo mansyon niyo. Labing maayo, Kok. Di mi sa gawas niyo ra. Nagbantay mi. Aron may makasod. Good, very good. Labing maayo. Arita diri mo agi, Nana. Kay mag-umbaw na kini sa mansyon. Oh, Princess. Dahil, Nana! Pwede po sila ka na to. Ayaw pagkumpiyansa. Oh, to aras siya sa ibabaw sa kahoy. Gipabantayan ta sa mga sakop ni Don Mateo. Bala, batok, bala. Kini! Oh! Murag ti Karol nga naigos tirador. Ha? Pungkit! Ayaw pa kumpiyansa, Nana. Tungod kay daghan kini sila. Kina! Oh, Nana! Gasi mong layo. Distansya gibakto pa. May gani kinakakita ko. May pagkaigos ang lagi. Pagbantay, Nana! Kamang! Pasalipot sa mga bato, Nana! Nagtuasik ang mga bala ay. Dili ta mo surrender nila, Nana. Agubak na ni! Ito ay nidagan. Kini! Oh! Mateo, nakadungog ka. May buto-buto sa ibabaw nga bahin. Oh, maura nagkanungog ako sa pagtubo na ko bungol. Ha? Oo. Nagtuo ko nga nagsangka na. Ha? Nakigsangka na ang ato mga tao batok sa kaway. Unya, di ba lang kita manawag og mga pulis? Pulis? No. Dili maura kay mga pulis. Posible usab nga mamahimo na itong kaaway. Ha? Mateo. Dili sila makahurot sa atong puwersa. Ha? Sila ang mga batay o dili kita. Madam, may nabati ming buto-buto sa ibabaw nga bahin. Nakadungog kami. Oh, Napanasad, halo pinagsunod-sunod ang mga buto. Huton silang patay sa akong mga tao. Ha? Miss Indira. Oh, Don Mateo. Huwag kayo ramas. O, riyan, dawata ka ni. Di mo na. magamit mo ka na, Miss Indira.
Mulaban ka man ka namo kay mahal nimo ang among anak nga si Philip. Yes, madam. Andam ko sa paglaban ninyo sa tanang panahon, madam. Good. Ay, sa kong danaw kanimo doon, Mateo. Gusto na kid nimo gubat kay nay nagsampilig kag daghang mga bala. Oh. Pistola duha ka buok. Duha. Ug submachine gun kanang usa nga imong gigunitan. O Yes. nasi mo usa kamot. Oh. Ug ang pikas kamot may gun shotgun. Shotgun. Pudon ko sila, ha? Sa gayon nga sila magpakita kanako, bis and Peron. Nirito. Nahilom na po niya rito. Gikulbaan ko kayo, bros. Pero, saan man? Saan man? Iya man magkili. Di ko makatugot. Gabay daw mahitabo ka lang, daddy. Yung man ni Mami Maura. Si Bako matinood ka ito pagduda. Saan naman lang yun rito? Nagampo kong di ba tinuod ang itong pagduda. Yung si Princess katong ato nakita sa CCTV. Dili lang unta, bros. Pero niya rito kung siya magyod. Saan man mo? Dili sa bahay mo, bros. Ngaytugyan ko sa tumang kasayon ang kinabuhis ko nga mahal nga gikanan. Dili, bros. Mateo, aasa sila si Philip. Gipatabang na kog pabantay. Giyatagan na kog armas. Ron sa ingon kung makita niyang kaway, iyang pusilon. Hinaot nga iyang tumanon ang imong mando, Mateo. Natural. Inang lang mo tuman siya sa kung mandok maura. Muadto ko kang Philip. Mutabang ko sa pagbantay. Okay. Labing maayo. Mas labing maayo, Miss Indira. Ganit. Isa ba na, Mateo? Si Kukok. Hello, Kukok. Kukok. Bad news. Bad news na sad. Unsa ka na nga bad news, Kukok? Upay-upay nang namatay sa itong mga kuwak ninyo. Unsa? Mao ka na yun. Unailhan ba? Kinsa ang kaway? Wa lagi yun. Huwag nakasulti. Mga pugo, mga tsulukoy, mga kuwang gulitik. No. Unsa man, dili makita ang kaway. Unsa man day ng maong kaway, virus? Ha? Kukok? Kamu ang magigaway yun. Nya, hinigo pa yung kayo. Buisit. Igmat ang inyong mga ta. Ayaw ka mo palipat, Kukok. Nakasabot ka ba? Mandui ang ato mga tao nga kinan nga silang magmabinantayon. No problem yun. Amoy panaguro ni Munor. Nagdiligil makasunod ang sa mansyon ng kaway. Diligil. Siguro agyon ka na, Kukok. Naway makasunod nga kaaway sa mansyon. O nyon, di gid siya makasunod ya. Ipasali ko na. O nasa sinyo nitong pilig diri. Itabag pagbantay. Maayo kung mao ka na. Narito. O sara, bros. May mga pangitabo ito. May panagsangta nga nagtabo. Kung may nangamatay na sa mga sakmo sa imong amahan. My God. Philip, di ako. Andam sa pagtapang. Miss Indira, Andam kong mupatay o magpakamatay. Tungod og alang ni mo, Philip. unsa? Nyon ito, Philip. O sara, Kukok. Piligro nyon. May nangamatay na ito sa itong mga sakop. My God. Hinahanglan nga magmaigpat ang tanan. Kamo rin eh. Huwag magpalipat. Gamit ang inyong mga armas. Kinahanglan nga kita ang magbanaugon. Kita ang magkapatay sa mga kaway nung ka nga kita mo ihipat siya. Daddy, munagop kita sa kapulisan. Manawag tayong mga pulis. No. Kasi manawag. Why pulis nga makasud? Kita ang makikubat sa mga kaway. Why mga pulis, Philip? Pero, Daddy, Mao ka rin. Huwag ikaw, unsa man, magmika ka lang, Philip. Ha? Unsa man, magpundo ka lang. Magpaabot ka lang din sa kaway. Daddy, Kung tinud-anay ka man nga mo laban ni imong amahan, pues, ha? Sugata ang kaaway, ayaw tuguti nga makaduol o niya makasud din sa mansyon. buhaton ko ka na, Daddy. Oh, naaraman na ka na, pues, buhat na. Ayaw paglangan. Tanang singon yan mo, tuo ko nga ikaw mo laban gyud kanako. Tinud-anay kang mo laban diri kanako nga imong amahan. Liyok sa labing madaling panahon, Philip. Kung may mong gusto, Daddy, buhaton ko ka na. Tungason ko ang ibabaw nga bahin. Tungasa! Oh, diyan pa ingon diri. Oh, na si Philip! Miss, oh. Philip, nabuto-buto na sad. Oh, nagbuto-buto. Kuyugan ti ka, Philip. No,
Ayaw mi sindir. Mukuyog ko. Ganito, magkuyog ko. Sunod ka na ako, Ross. Philip! Sila ang nagkuyog. Buka na ka to sa iyong motorsiklo. Magkuyog ka. Arin ko. Lakaw. Don Mateo, dili ka mamili ko si Philip. Kinahanglan ka magbaabtik siya aron dili mamatay, Miss Indira. Ayaw na paglihok, Nana. Princess, Doon ay nagpaingon diri. okay. Armalite ang kita. Aning kamuti ka ba ilog mong iyang Armalite? Kutob sa mahimo, Nana. Doon lang kang iyang mga tunog, Princess. Oh, Nana. Mayong adlaw, Brad. Kinit! Nakuwad! Bunalan ko kimong antang! Ta! Sleep, my darling baby. Kuha ang Armalite, Princess. Di, Nana. Oh, miadto yun ay si Philip. Oh, may adto na mauram. Labing maayo aron makita ang iyang abilidad nga siya makigsangka sa kaaway. Balag mamatay siya. Mateo. Oh, aron singon niya na. Balag kung sa'yo nagputa niya. Aron magkabayad siya sa atong pagpadako o pagpaedukar kaniya. Balag unsay iyang dangatan. Diyan ako sa bukid. Di na hitabo ang pinusilay. Oh. Bros! Ganito! Paani anak ko! Nungan ka! Maala na ko si may tabo! Salamat, Bros. Pangas ka! Nagkadoon mga buto-buto niyo rito! Ayaw pagkumpiyansa, Bros. Kinahanglang magkuha na ito ang kaaway. Niyo rito! Sa ako pa sa mga dami, ikan si Mapos ka ako eh. Nalungag ang agtang! Nahuok! Patay na! Doon lang ang kaaway, Bros. Niyo rito, liyaw kang kakawayan sa unahan. Gini mo! Kung sikisa ka mo, pagkita! Pagkikaway sa tubang! Ayaw ka mo pagtilalawan! Nana, naigo ka. Naigo ko sa may paa, Princess. Kinuo ko. Akong blaus ka. Ihubo ni mo, Nana. Gigisi mo kini. Sabagi ko, ibukos kinis akong sabad aron dili ko padayon pag-agas ang daghang dugo. Pagdali. Oo, Nana. Pagdali. Ambi. Niyo rito, misotsos ka kakawayan! Kinahanglan nga ato kinibuhaton. Aron makita ang kaaway. Pero, mamiligro ta niyo rito? Sa mulihog to sa dili. Mamiligro gyapon ito kinabuhi, Bros. Busa mas maayong mulihog kita. Katigalig kita pa ang mahugog sa alaot. Wala, ane. Ikaw mag-igo niyo rito. Bahala na, tabangan di ka! Giampo ko lang nga. Nga di lang unta si Princess ang mahimo itong kaaway, Bros. Di lang unta. Bisa na ko niyo rito. Princess, dighi kay Guda. Ang tao nga imong gimahal, mahimo mong higpit nga kaaway. Nana. Si Philip ang nakaigo nako. Kay nabati na itong iyang tingog nga nagpadingkit. Og siya mo ay nagpabuto sa dani ang Armalite. Yes, Nana. Nakita na ko siya. Pero, huwa ka makapusil kaniya. Tungod kay dili siya ang akong tumong, Nana. Kundili, si Don Mateo. Oh, nakasabot ko, Princess. Siya ang nakautang og kinabuhi. Pwes, siya usab ang magbayad, Nana. Oh, Princess, sige na. Biyain na lang ko. No!
Dili, Nana. Dili may tabong biyaan ko ikaw. Pero Princess, murag mahimo lang kong sagabal sa ibang mga lihok tungod kay samaran ko. Bahala na, Nana. Basta kay dili ti kabiyaan. Hohon sa nakahiresulta, Mateo. Nabati nato ang mga buto-buto sa Armalite. Dili pa lang gidugay. Nagpasabot lang ka na nga gigamit ni Philip ang armas nga kung gihatag kaniya batok sa kawa. Og maayo unta og nilampos siya. Mulampos siya, Maura. Mulampos kini. Bisan ako doon, Mateo, Madam Maura. Nag-ampo nga mo lampos si Philip sa pagpatay sa kaaway. Kana. Mateo, kinahanglan nga magmaigmat kita. Maura, kani Arthur. Ikaw sayon yun mismo. Kung kinsa ko nga makig-away, mura kong iring kumagat. Kanunay nga magliraw-liraw kining ako mga mata. O sa bisan unsang kasikas mabati ko ka na. Pagkaway, sa imong layo, Maura, kaway! Saba ka deha, Mateo. Mubuto ka ng imong armas ng iskrima ka man maigo ko. Kaaway, mitigo ka, kaaway! Sa mitigo ka kaaway, nga utot ko man kadto, Mateo. Serious ta, Maura. Ayaw, pagkomedya. Don Mateo, gipatawag ko nung mo. Sa may misugo, ha? Binlig mga tao, mansyon. O ikaw, kuyog sa pipilang ka mga sakop, agpasan niyo si Philip. Ha? Nga tua, misa ka. Diha sa ibabaw sa bukid. Pagdali, kukok. O sa ato pa, mubiya ko linis mansyon? Oo, mobiya ka. Ha? Mato ni mo kay Arilagos mansyon. Nausab. Nausab ang akong nahuna, kukok. Lihok. Pagda og pipila ka mga sakop, aron sa ingon niya na katabangan ni mo si Philip. Pagdali, kukok. O sige, maumin mo man do. Matuman, Don Mateo. Lihok, karon na yun. Mga konglit! Sige, ganaw! Susuto na itong gagawin, okay? Reklaro! Bando ni Don Mateo! Nadakpon yun ang away! Dakpon! Mata ang imong mga mata, bros. Norito, nag-ignat ko kayo. Bros, di ka matigod ka ba? Saan sa nito? Ang mga sagot, nga pilay. Nagpasabot kini nga dunay mga tao. Gani agi din yung dapita. Nito mo sa may akong pagtuo. Di aragid sa palibot ang kaaway. Pasilog. Nangita lang nagigayon niya. Mapumbintan niya nito. Maugay mata ang imong mga mata, bros. Princess, dini. Andi ko dini ibilin. Nana. Mingulngol na pagayong akong samad. Dini lang ko ibilin. Safety na ko dini. Nana. Dili ka mo lampos ko ni ako nga sagkapal sa imong mga lakang. Labing siguro, mahuog ka sa peligro. Pero Nana. Balik ka lang unya ko dini. Basta kay safety ko dini. Tungod kay, usa kini ka nahimong yungib. Usa ni sa mga minahan nga lungag na gibiyaan. Anhilang ko dini. Pero Nana. Lihok na, princess, samtang dili pa uwahi ang tanan. Nana. Bros, nagkakita ka ba? May mga patak sa dugo niyo ito. Bros, patak sa dugo. Posibleng samad kini sa kaway. Basin niyo ito. Sundan ta kini patak sa dugo, bros. Niyo ito. May nanawag. Si Daddy Mateo. Hello, Daddy. Philip, ako gipabas diya si Kukuk. Huwag yung manamagauban niya ron sa ingon, may makapack up ka nimo. Ha? Salamat, Daddy.
Nakita naman iniwang kaway. Wapa, Daddy. Ay, inutil. Inutil. Buhatan sa labing madali nga inyong makaplagan o inyong mapatay ang kaaway. Later. Oh, Daddy. Bye. Sa bansad. Ipadakop gud ang kaaway. Sumitakpon nga waman na ito ikita. Saan siya eh? Murag dili na kutob ang dugo, bros. Oh, bitaw na. Saan kang samarong? Waman na kita eh. Bros, igmata lang yun ang imong mga mata. Hadool na lang kaayo ko ni mo, Don Mateo. Og panahon na nga magbayad ka sa imong mga kasalanan, sa imong pagpatay sa akong mga ginikanan og kang tiyo, Moises. Magkatagat na kita! O kinalan nga, masingko pang kaaway! Nakasabot! Magkatag-katag kita, okay? Okay. Kamu! Dito mo rin napita sa kasadpan! Kamu! Sa may silangan! Lihok! O kamu! Ari ka mo sa habagatan! O kamu! Ari ka mo sa amihan! Move! Kamu tulo! Madigan mo na ako, ha? Dili na mo kumpiyansa. Kadi malas na to kita yung mapatay, no? Ay, kita mo pagkamatay. Ayaw pag sila yung mamatay. Makasuot lang ko sa mansyon ni Don Mateo. Okay na. Ayan, Pagliw! Nagtiyaw na akong daan akong armadyan mo! Emilio! Oh! Tasin mo kamo! Ibutangin mong armas, padali! Ano? Dos! Huwag ko'y lang mahimo. Okay! Good! Takpan ka na dyan! Natundi kang Don Mateo! Nagkagulasin ako. Pero di asa akong luyumpain. Ngita ni mo sa! Ikaw di ang mga kaway! Mura mo kasi na! Nagsulo pa ka guberol! Umay! Tapon pa yung munaw! Itsa ka man yun, ha? Anong nakako nga ng pagkikaway na prison ni Don Mateo? Siguro malaot ka lang! O karon! Makadawat kayo kong ganti kay ako may nakatakot mo. Dali, dali. Itulo lang yung kapag. Ano pusasan di ka? Dali. Nia. Babae kiday ka! Babae kiday ka! Ni ako. Aron pagpaningil sa dakong utang ni Don Mateo nako. May dakong utang si Don Mateo nako. Mga kinabuhi. Ug ang kayutaan nga inyong gipahimuslan. Nga gipanag-iya sa akong mga ginikanan. Ang buti mo'y pasabot nga ikaw! Anak ni Julian o Paulina! Wa ka masayop. Mahal kong kaaway. Ya! Di anan ako ang imong armas. Ya! Historiador ka lang ayo. Og naminaw ka sa akong mga pong. Nalipat ka. Og may kumpiyansa ka lang. Sorry kaayo. Mapadayon ko sa unahan. Nagmulmul pagkayo nga akong samad. O makita man ako si Princess na nagsuot-suot sa kalibunan. Tungod kay nag-umbaw ko kaniya. Oh, huwag kasayuran si Princess. May tao nga kalitan ni Tupag ikan sa sanga sa kahoy. Pagtingon ko siya, pinaagi ng Armalite. Naiko ko siya. Bros, ang mga buto. Nagagikan ang ibabaw ng bahin. Oo, Nirito. Kaya ba rin mo pagsaka ni Rapita? Kaya mo na ko, Nirito. O sige, pagdali. Kailangan magbantay ka, ha? Oo, Nirito. Sunod ako, Nirito. Sunod na. Kamangon para pa yung sas. Kamang ko. Di kamang na si Bros. Paingon si Babo.
Okay. Naman nga tulitag sa kaway. Kung may nautang nga, masumog siya dining dapita. Kay siguro gid ko nga. May sama siya sa isdang tulingan. Nga igo na magkisi-kisi. Sa pukot nga tong mo para kaniya. Okay. Hawan ninyo. Mamawa ka mo. Magpahipi ka mo. Anong sa ingon? May sama siya sa may idlas nga tikling na itong may sikop. Katakatag mo po dali! Magpabot kami dali. Na may abot ang kaway. Siya di siya masumuog na yung napita. Ako cellphone. Si Don Mateo. Hello, Don Mateo. Kumusta ka niya, Dodong Kuko? Paabot lang, Don Mateo. Kasi hindi madugay. Mulampos sa kami sa pagsikop sa imong kaway. Kana, mo ka na gusto na gumabati ni mo, Dodong Kuko ka. Namulampos ka mo. Da akong kanti ang akong itagana para kaninyo, Dodong. Salamat kay inyo, Don Mateo. Wapak yun hangtod karon, Mateo. Hapit na, Maura, hapit na. Kinsa kita ng animalang nga nakaako sa pagsugol ninyo, madam, no? Basulan niya. Patugas siyang sukol na mo. Mayo dag madagpan. Aron pagsiguro kung sikin sa gyud ka na siya, Maura. Dili ko na makita si Princess. Ay, itapion ko akong tungkan sa yuta. Mura ka. May napati kong kasikas o ingon sa may mga tunop ka nagpaingon nga ni. Dili may tabong masayop ko. Saan kayong ngip? Murag ka. Tinutugikan ka ganina ang buto na. Ang pilpit ko. Akong sutaon ko na. Huwag magitaw sa suda. Senyorito Philip, asan ka? Nagsulod ka siya na ako, no? Murag ka kasuod na ang tao. Oo, ako lain na imo. Tawa sa pagsukol niya. Saon naman ko din matapos ang akong kinabuhi. Goodbye, Princess. Ready na kini akong pistola. Patay na ni! Murag mamagita ako. Riyo na, may patak sa dugo. Sa ato pa. May nakaabot din eh. Kung demonyo ka, makikita ka sa imong amo nga si Satanas! Sakop ka ni Don Mateo! Ang inog. Na Rosa? Ikaw ba? Ha? Mulingi ko, Mulingi ko. Daan bagigyo ko. Ikaw ganun ang Rosa? Rose? Nga naman eh. So kita mo kamu ang niso diri? Dili nakapugnan ang lawd sa kasilag nga gibati na. Ha? Unsa may buro may pasabot nang kinsa may kauban nimo? Kami ni Princess. Ginoo ko. Sa ato ba? Kamu nakikaw sa Virsa ni Don Mateo? Nagigpisog si Princess aron kahatagan og hustisya ang ginangatan sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Ha? Unsay buot mo ipasabot? Diha ka lang og ibutang ang imong apas, Bruce. Ha? Oo, unang Rosa. Asas Princess? Padayon si Abdi Asdan. Di nakapugnan ang iyang kasilag kag John Mateo gumikan sa nahitabo ni Tio Moises. Nang Rosa, unsam yun nang unsam yun mga panghitabo nga naglimin sa kinabuhay Princess. Nganong niabot sa mga hitabo ngayon ini? Paminaw, Bruce. Si Princess anak sa magtiayon nga Julian ug Paulina tumoy tag-iya aning maong mga kayutaan nga giilog nilang Don Mateo. Ginoo ko. Anak
si Princess nilang Julian o Paulina? Mao ka na ang tinuod. Ug ako ang nakasagop niya. Human siya hilom nga nakaikya sa gihimong pagpatay sa ilang pamilya. Mao ba, Nang Rosa? Karon giubanan ko sa siya katuyuan. Pero samdan ko sa dami paarak sa iyang Armalite si Philip. Nang Rosa. O kay tao ka ni Don Mateo. Magpinasayloay na lang ta, bros. May usa nga matapos na to. Kay kung pasagdan ka, ako ang mamatay. Busa unahon na lang ta ka. Dili ta kaaway Nang Rosa, dili. Mamatay ka, bros! Buhaton mo ka! Mamatay ka usap, Nang Rosa! Philip! Ayaw nyo rito! Ayaw! Bros! Ayaw siyang pogi, bros! Tugod, kay mao ka na'y kinaingon nga ang mangga, mamunga ganyan ang mangga. O kay dautan si Don Mateo. Pwes siya kay anak man dautan usab. Nang Rosa, kamu ang musuong diri sa mo David? Kami, Philip. Uban kang princess. My God. Pan nga no? Nga nung nagpangahas ka mo sa pagbuhat ini, usa ka na kong risgo ang inyong gibuhat. Nga nung makikaway ka mo sa gahom ni Daddy Mateo. Tugod kay dakong biktima si princess na daotang binuhatan sa imong amahan nga si Don Mateo. Usay butoy pasabot. Si princess, mao ang anak nilang Julian ug Paulina nga mao'y tag-iya aning dakong kayutaan nga giilog sa imong ginikanan. O gipamatay ang ginikanan ni princess. No. Di ko magkatuwa na. Wa kami mahimo kung dili ka mo to. Basta kay mao ka na ang tinuod. Og lakip si Moises buang nga inyong giisip ka sa kabuang pero dili siya matuod kabuang. Kung dili nagpabuang-buang lang siya. Iksuon ni Julian nga bana ni Paulina nga mo'y tag-iya aning dakong yuta o yuan siya ni princess nga gipatay sab sa imong Daddy Mateo. Bros, tinuod ba kini? Ni Rito, buta ko sa mga panghitabo. O bungol ko sa akong nabati. O karon, maisip man nga kaaway ta, Bros Philip. Tapos ang atong panagsulti. May kinabuhi nga matapos ani kayo na. Sa makauna lang tablet sa gatilo sa itong armas. No. Dili Nang Rosa. Samaran ko, gumikan sa imong pagpaarak kaganina. Gamit ang Armalite. Busa, tiwason ka ni Philip. Dili Nang Rosa. Bros, batay si Nang Rosa kaya pagkitao ko si Princess. Tanaw ta sa gutom mo kapiligan. Sige! Dako kayo sing tao. Sibog ba, sibog! Dili ko makapiog niya. Yup! Kinip! Dala siya! Kinanglan nga masikong na siya! Dagan siya! Mudagan ko! Ay ko dali napita! Masakit eh! Murag kayo og bukod! Unsa na! Nakuha ka na sa mulik! Basta may buhaton! Watay mo ba? Nagakpan ka na mo! Pinas ka? Ayan ka na mo! Pinsa ka man! Ang akong armas! Hotdog na mo! Nahurot ang ako pala. Ang lain ako magasya. Ayaw ka mong panago! Ang bukod ka. Tapos, tingin sa nagahugot. Nabisi! Ano may isama siya sa lista na nagtulay sa pugot? Kinahanglan nga makagawas ko, titi. Kinahanglan yun. Huwag ka nang mo pa! Why you delay? Wes! Ano ang igasan nitong Mateo? Ikusto kitong babae! Mga animal! Mugay, wala! Batyam, tamo! Diyos ko, wala ko mga bala. Pakita mo na ako! Kinahanglan na makita kong buhay si Princess.
Kinahanglang mapugyan ako siya. Di lang ta si Princess. Buhi lang ta siya. Princess! Princess! Pagyaman! May bala ka ba? Ha? Doon na ba ba? Ha? Mga kwagni, tahimik na siya. Wala siya bala pa. Pwes, duulan ninyo. Pagili, kay dadpon na to siya dito ni Don Mateo. Okay. Mga pagkit! Pagili! Okay ko. Bangas ka! Iniayan akong pila ka mga sakop. May banaan ni Taro silang mga liog. Pagbantay ka mo! Pagbantay mo! May banaan ni Bayana! Mupatay ko siya! Paparagan ito siya sa mga bala! Tandor ito siyang patay nga ito kang Dong Mateo! Labing mayo! Para ka na to siya! Tabangan na to siya pusil! Aron maimpas yung tanan! Pusil lang to siya! Labing mayo na! Tandor na siyang patay! Dito kang Dong Mateo! Okay! Magdungan tag pagpusil ka niya! 1, 2! Ay, manghilabot ka niya! Senyorito Pili! Dadon to siya na akong buhay. At ubangan ni Daddy Mateo. Pati ako ninyo, Philip! Ayaw kong bintay kinabuhi! Kay samtang mo ginahawa pa ko, tinguhaon ko yun ang kamatayon sa imong amahan nga si Don Mateo! Hilo! Di ka mlampos si Munting Uha, Princess. Dili! Senyorito, si Princess din na! Kinahanglang iatubad ka kang Daddy Mateo. Senyorito, kinahanglan pa ba din na dadon na to sa mansyon? Dini na siya, total. Nga, dini padungay mong daddy. Ako nang kitaugan, mawari na siya. Nahibaw na siya. Nahibaw na siya nadakpan na mo iyang away. Pero, wa siya nahibaw nga si Princess Day ang higpit niyang kaaway karon. Pabutom to si Daddy. Mateo. Pagdali ka mo, Baurang. Misinderang, gusto magkakamong tanaw sa kaaway nga nalakpan na nilang kukuk. Of course, mutanaw yun kami, Mateo. Bisan ako, interesado ko nga makakita kinsa ang maong tao nga nakikontra ninyo Don Mateo, Madam Maura. Pues, pagdali ka mo, pas-pas. Oo, Mateo. Miss Indira, dali na. Okay, larga na, Mateo. Excited ako nga makita ang maong kaaway. Kinsa yun kaha ang animal nga nakikaway ka na to. Basula niya Maurang ganong na tao siya nining kalimutan na. Basta kahit usa ko sa bukulata anak niya, hakon si kinsa man siya. Nibagting ang imong cellphone. Si Senyorito Philip ang nanawag. Hello, Senyorito? Bros, si Princess. Nadakpan nila kukuk. Oh, ginoo ko. Bakuti na. Oo, bros. Senyorito, kung makita na ni Don Mateo ba, siguro yun ko nga malaot yun, Princess. Ako rin may baw. Pero, saan ni mo, Senyorito? Gusto ko siyang iatubang ni Daddy Mateo. Oh. Para mahibaw ang akong amahan sa tinudanay nga kausa ni Princess. Senyorito, Ubusa ko sa mga yun ni Daddy. Nagkutinuon man. Ilang iuli ang butang nga dili ilaha. oh, imposible na, Senyorito. Buhaton ko lang kutos kumahi mo, bros. Still ano, kaluoy taon na lang day Princess, siguro yun ko nga malaot ko na niya. Maningkamot ko, bros. Bye. Oh, bye. Nagrusa? Oh. Nang? Bros nga no, ha? Kung nang nadagpan si Princess sa mga sakop ni Don Mateo. Kinahanglan nga maluwas siya, bros. Pero problema kayo, Nagrusa. Daong na to siya sa pagluwas. Lisod din na si Don Mateo. Di naman naganas magpatay. Basta iyang kaaway. Dili ko makatugot na may daotag mahitabo ka niya. Kinahanglan nga muliho ko, bros. Pero sa maron ka, Nagrusa. Samtang may kinabuhi pa. Tabangan ko kit si Princess. Bisag nagkahulugan kini sa akong kamatayon. Magisod ko sa paglihok. Tungod kaya nagkahugat pining pukot kaya lagi gamit sa pagsikop na ako. Mura kong pasayan nga nasa sud sa pukot.
Princess. Philip, mauna kini ang higayon nga bation mo ang kasilag nako. Princess. Kinahanglan nga masayod ka. Sa matuod nga hinungdan, Philip. Gisultihan ako ni Manang Rosa. Kinahanglan nga ikapanimouse ko ang gidangatan sa akong ginikanan. Kinahanglan pa ba? Yung may kinabuhi nga magkalas. Kinabuhi ang giutang sa imong ginikanan, Philip. Pes, kinabuhi usab ang ilang ibayad. Kung pananglit, iuli nila ang mga butang nga ilag diilog. Magkapasaylo ka ba sa mga ginikanan? Philip, Pagkamutan ako magkumbinser ko sa daddy. Tingnan mo si Mami. Nga ilang iuli ang butang nga ilang diilog sama sa inyong kayutaan. Philip, Magkapasaylog ka ba sa mga ginikanan, Princess? Magkapasaylog ka ba? way pong pasaylo nga nasud sa akong kasing-kasing, Philip. Alang sa imong mga ginikanan. Tungod kay sobra ang ilang kabangis. Laki pa ang akong tiyo mo sa ila pang kita ginot. At yung mga igpasaylo sa binuhatan sa mga ginikanan, Princess. Philip, ang akong kugma nimo dili makatugbang sa kasilag akong gibati sa imong ginikanan. Princess. Doon na imong ginikanan. Na napaingon sila din. Si Don Mateo, kuyog sa imong mami Maura. Ug di kuyog ba gani lakip si Miss Indira? Imando ko. Ipagawa siya sa pugkot kaya himutangan ug gapusa siya. Matuman, merito. Philip, diretsoan na lang ko sa pagpatay. Princess. Mas malipay patingali ko nga anha matapos sa imong mga kamot. Kaysa matapos ang akong kinabuhi sa taong salbahis sama kang Don Mateo. Princess. Pero kung tig-a ang imong balatian, sama sa imong amahan, pes, wa ko'y mahimo, Philip. Kuya, o nga itong hihimon, Rosa. Kuya, ni, lagbay pa nga ako. Maamong yun eh. Pwes panahadlo ka man, Rose. Sige. Sige na, biyain ako. Pasagdi ko nga maning kamot. Aron dili ka maamong. Pero, kuan ko, gitugyan ka ninyo rito, Philip, din ako, ng Rosa. Ay, maalaot ka lang. Sige na, biyain ako. Ng Rosa. Sige na. Para dili ka kadudahan nga kaabin ka na mo. Sibat na, Bruce. Ha? Sibat ko? Oh, sibat. Oh, sige. Ikaw may bawa ng Rosa. Sige, narin ako. Hadlok yun kaayos sila ni Don Mateo. Si Princess, unsa na kay iyang kahintang karon? Pasaylo ako. Nagihimo ko kinikinib. Dili ko angay matinga, Philip. Tungod kay ginaingon, nga blood is thicker than water. So natural nga to kagid mo laban sa imong ginikanan. Princess, sabta ko. Ako sila mga ginikanan. Muna nga naghangyo usab ko nimo. Sige, pangaraw na mo. Dali, Madam Maura. Salamat, Miss Indira. Ang akong pistula. Nagkalitay ka na sa ni Anak Mateo. Kukok! Asa ang dinakpan, Kukok? Don Mateo, nasa luyo ining dagkong kakahuyan. Good! Si Senyorito Philip yun na nangun nagpagbantay nyo rito. Aw, Don Mateo, nga dili magkaikyas ang dinakpan. Iya kining gigapos. Labing mayo. O, nakailaba ka mo sa maong dinakpan? Oh, Kinsa ang kaaway, ha, Kukok? Kaila ka? Kaila kayo? Oh. Sa kababae. Bye! Insa! Kinsa, Kukok? Si Princess. Si Princess! Hala, no? Wag yun di ko masayo, Madam Maura. Si Princess yun di ay. Makita mo karon, Princess. Kung unsay akong buhaton nimo. Ulala! Naunsa ka, Mateo? Maude, kini ang nahimo kong gaway, Mateo. Natukan ko sa kong pagkatao. Pagkasisiw!
Pagkasisiw, pabayani mo, Inday. Usa na ka babae, ikaw, princess. Nga naman yung taon, Inday. Nga naman. Nga ikaw makikaway kang Don Mateo. Don Mateo, For what reason? Nga nung nagpatuga-tuga ka man yung taon o pagkikaway ka na ako yung taon, uy. Nga naman! hilabihan ka dako sa imong kasalanan sa mong kinabuhi, Don Mateo. Don Mateo nga sungayan. Sungayan! Sungayan ako! Sungayan ako! Double impact! Double impact! Double impact! Oh, tanaw ka lang, Philip! Ano ka ba? Oh! Dali. Dali, gusto na. Niutong ka kanina samtang niuna ko pagtamparos ka na niutong ka double impact pa ka to. Ayaw ba may labot, Philip? Mas may na magkasulti ka mong mayo, Dali. Ug unsay angay na mong panagsultihan, Philip? Sikit sa basiya ga angay na ko paminaw. Kana kay kay kontra siya kana ko, pues, kamatayon ang iyang dangatan. Ako isilot kaniya. Ha? Wa ko'y taong gipasaylo sa mga taong nga makikontra kana ko, Philip. Gikasilagan ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi, Mr. Don Mateo. Oh, nasilag ka pa kanako, mao ba? Wasa ko magpaabot inday nga ikaw mahimuot kanako. Ha? Bahala rag nasilag ka kanako. Kahilas mo! Wa ko rin malistang nila, no, ha, princess? Kanak mo, tangayin mo. Isog lang mo. Tungod kay ginapos mo. Pasultihan siya, Dali. Nga nung ibati siya kasilag kayo mo. Kaninyo ni Mami. Nga naman ko no. Unsa maghihinundan, princess? Ha? Tungod kay inyong gibuhat. Nga mao ang pagpatay sa akong mga ginikanan. Nga sila si Tatay Julian ug Nanay Paulina. Usa? Usay! Ako ang anak nilang Tatay Julian ug Nanay Paulina nga inyong gipamatay. Inyong gipatabunan sa dagkong yuta o graba. O gani, nagtuo mo nga naapil ko sa pagkamatay, Don Mateo. Pero kaluoy sa Diyos, nakaikyas pa ko gikan sa tino nga kamatayon. Nidako ko sa laing dapit. Og nanganti og panimaos ninyo. Tungod sa inyong gibuhat sa akong mga ginikanan. Giilog ninyo ang among kayutaan. Bullshit! Karon! Unsa may mahimo ni mo, ha, princess? Muagpas ka sa imong mga ginikanan. Mga salbahis mo! Wa mo'y balatian! Nagpatuyang ka na lang! Mapatay ko ikaw, princess. Mapatay ko ikaw! Isog ka lang! Tungod kay ginapos ko! Buhiin ko ninyo! Hatagi ko ninyong patas nga pakikaway! Gihagit ko niyo mo, Itay. Gihagit ko mo, mao ba? Gihagit ko ikaw, Don Mateo! Wes, dili ka mahigawan! Dali, tinuod bang gisulti ni Princess? Nga kamo ang responsable sa kamatayon sa iyang mga ginikanan? Bakak ka na! Bakak! Tumo-tumo ka na iya! Bakak! Ang kamatayon sa akong tiyo, Moises! Ipanghimakak mo pa, ha? Katong imong buang-buang nga Moises! O, ang kunod ko! Oo! Kung gipusil si Moises buang o kinsay maringil. Ikaw? Hatagi kong patas na pakikaway, Don Mateo! Di ka mahigawat, princess. Atagan ko ikaw higayon nga magigsangka kadako, princess. Daddy, aron maanggo na to ang kalinaw. Ibalik na lang ang iyong giilo kanila, Daddy. Hanggaw ka, Philip. O ka na amay ka mo, Philip. Niagda ka pa kadako. Hanggaw ka. Ha? Bugo kang dako. Koko! Don! Buhi ka, princess. Atagan ako siya patas kapag ikaway. Aron katagan ako siya o kahigayunan. Oh, Don Mateo! Kahilasan ng babayhana! Gibadbara na siya sa gapos ni Coco, madam. Tamparusa! Tamparusa, Miss Indira! Yes, madam. Ug ikaw, princess, kapag ka mo now, ha? Pagtagak lang pagpasangil, na imo ay, ay, nabalik, ang gusok agad, salbahes ka! Kinip! Dito rin si Mami. Niyapin ko na ko. Ops!
Philip. Maura! Napiyapan si Mami. Maura! Maura, miniwalwala ni mong dila, Maura! Animal ka, princess! Ato nanihigayon, Don Mateo. Okay. Manugad ako. Ya, matra. Ya, karon. Ya! Oh! Ha! Oh! Ha! Ya, matra. Lihay ka, di ba nagkuha, ha? Lihay ka. Boys, niya pa. Ya! Oh! Pa! Ka! Pa! Sana! Sana! Mamatay ka, princess. Mamatay ka. Ya! Oh! Pa! Sana! Ha? Ha? Natilawan mo na ang kabangisan doon, Mateo. Princess? Yeah! Malatado na kayo si Princess. Siguro ang awa na ko'y kinabuhi, Don Mateo. Kaysa may hangin pagugawas akong ilong. Paningkamutan ako na ikaw ang matapos. Aron kabayran mo ang kinabuhi sa akong mga ginikanan. Oh, muapas ka sa imong ginikanan, Princess. Muapas ka. Huwag patamahuman, Don Mateo. Pues di ba wasong di ka? Alikay ka, ha? Diliin mo ang tanang panahon, Don Mateo. Ya! Di ka ba si Princess? Nabulintang si Daddy. Animal, nakachamba. Nakachamba ka. Pihinay na og agas ang dugo sa imong ilong ug baba, Don Mateo. Di agas ba? Nakachamba ka lang, Princess. Dili na tsamba, Don Mateo. Ha? Di ay. Ako na saan? Yeah! Chituhon ka! Ay! Ay! Bihagba ka na sa yuta, Don Mateo. Nakachamba ka lang, nakachamba. Bangon, Don Mateo! Bangon! Yun! Sir Mateo! Bangon yun! Bangon! Bangun ako, ganahan, bangun ako. Dali niyo! Princess, Dali niyo! igo lang. Sa butong tala ni. Di na kinahanglan may kinabuhi pang matapos. Hello, Philip! Hello! Nantaw ng buwan. Di ka makabalipon ako! Di ka makabalipon ako! Daddy Mateo, Sa tanaan mo ko, ha? Nyor! Ayun, di ha? Padulong din ako, ha? Nyor, nagkabasi mong baba, Nyor! Nagkabas ba? Kalit si papaye! Patya sa koko, patya siya. Patya si princess! Matuman, Nyor! Si Coco ka magig-away na ko. siyempre buhaton ko. Nang Rosa, nang. Dili bahibo nga pasagdan ko lang si Princess. Nang Rosa, maamong ka lang nang. Di na ko igsapayan nga maamong ang ako kinabuhi. Lamang kapadalipdan ko ang pinangga kong sinagkop na si Princess. Nang Rosa, Hog ikaw, ang sagdi na lang ko. Kay dahibaw ko, nahadlo ka nilang Don Mateo. Ha? Ayaw pagkuyog na ako. Tungod kay, maaanta kakaabin ta. Nang Rosa, gitunggan ka ni Nyorito Philip din ako. Dinibahin mo nga pasagdan di ka. Bruce, Karon ko ka. Nagubo ka. Pakita ka sa imong dakunduhan. Ipakita ang imong abilidad, ha? Nagkabumo na ko, nagkabas ang akong naong, ha? Problema niyo. Bakit hindi ka? Saong ko ng pagpulis-kulis ka na, Princess. Ayaw sa sulti, sa buhat, ipakita. Kuko! Ang tuo lagi. Karon, mandam ko. Ko, ang imong style. Nganon, ibiganggang ka murag sumo, ha? Kung magunitan ko lang na si Princess Nyor, pigsaton ko na sa kumbukton. Pigsata! Padali, Kuko! Nyara niyo, concentrate pa ko. Nyara. Kadugay ba? Nagtiyong-tiyong kapas imong mata. Ay, tukmog ka. Oh, nga nung may hunong ka, Coco? Huwag ba ka mahadlong mo, Princess? Wa ko malisang sa imong sungay, Coco. Sungay do. Ang mga tao nga sama ninyo, mga sungayan. Oh, di ay. Sungay de, ha? Pues, ini ay... Ni Apo! Kukok! Kukok! Munyor! Kukok! Mihaw ka sa yuta. Uy, naapagapahingon diha sa hugaw sa kabaw. Nagkachamba na ninyo. Nagkachamba? Nihagba kami kamak ka sa yuta. Nagkachamba. Patya sa kukok! Patya! Munyor! Nibunod siya. Nyor! Nibunod siya siyang armas. Princess! Kini! Bitambling og miligid si Princess. Og nagpasalipod sa kakong kahoy. Animal!
Animal, murag tikling, dali kay nagkapasalipod sa kahoy, mga kwaknet, liho ka mo, patan niyo si Princess. Go, paliho ka ang atong mga tao. Ricardo yun! Mga kwakli! Maglihog-lihog! Dakpan yung princess! Lihog na mo! Go ahead. Go, Philip! Usa ka? Maghinanaw ka lang! Daddy, Huwag ka ba magtanaw? Ha? Huwag ka ba magtanaw nga ni nabunog ko? imong kagustuhan makigsangga kaniya. Gani, imo siyang ipabuhian. Ang imong inahan, naunsa man, naulian na ba siya? Ha? Gitabang ba siya na misindirahan to karon? Salbahis ka princess, salbahis yun. Nagtuo tingali siya, nga mulampos siya siyang tinguha. No! Dili siya mulampos, dili. Daddy, aron magkabatong tagalinaw, iuli na lang unsa may inyong nailog. Ha? Philip, nabuang ka na ba? Ha? Gihaguan ko ka na sunod sa dugay panahon. Gipaningkamutan ko ka na pag-ayo nga maangko na ang maong mga butang. Giamuma ko ka na sa dugay panahon. Unya, sa tumang pasayot mo, ingon ka lang yan ang akong iuli. Daddy, Madam Maura. Asan ako? Niagya po tas kakahuyan, madam, pero gipahimutang taka. Kasakit akong papangig. Naigo ka sa pati ni Princess Good. Mapatay ko siya. Bebe, asan na siya? Ang saman, patay na ba? Namrag, naginukdanay na. Usay naginukdanay na. Ilang gigukod si Princess, madam. Okay ano? Nakaikyas? Aksyon ng ikyas, madam. Kinahanglang mamatay siya. Mula bang ko dito napita? Munat ko. 1, 2, 3. Maayo na lang. Nakapasalipod ko. Princess! Ikay mahimo ba? Dilibutan ka na lang mo, princess. Hindi mo ba sikaran? Ha? Hindi ka na magkaikyas ba? Buka, ayaw na namin sinisura pa, princess! Kung kamatayo na nang akong sangkuan, tawaton ko. Nung ka nga mo surrender ko ninyo. Diri! May taon ako liog. Huwag sipitan ang ako liog. Dili pa. Sikon ka siya. Kung kumuton ko ang niyang itlog. Ilambos ni ka. Aray! Lubagon ko ang niyang ang niyang pistola. Niya! Nasa yan ang pita! Pagdali mo! Mag-green signal lang mata ninyo! Abante! Ismukoy na! Naiada akong magisugo nga tulog kabok! Ay! Dali, Kokok! Dakpa ko! Dali, Kokok! Animal ka, princess! Patiyong tika! Huwag siyang mabaho sa pabuto! Saan kong buhato na? Tora siya! Nilagan! Hindi! Animal! Galit ang hiday! Kuko! Unsa na? Asa na do? Asa na princess do? Asa na do? Nandiyan yun! Nandiyan sa kagawa niya yun! Nasumog diyan sa kagawa yun! May sumog. Inutil. Kita sa bagan lapos at papangin ni mong kumuko, ha? Itapag mo ko rin mo yun! Ako ang bato. Tungkol ka inutil ka. Kipasagdan mo siya nga makadagan! Imo ba nisaan yun? Ako na hinoon na sana. Imo nisa? Ngano? Yan ang tato! Nasikop na ang tato na ako! Nasuna to sa itong... Nasuna to sa bukod! Ipagawas ko nimo! Giros ka kakot. Ikapos na itong Pele, pero imo yung gibuyan kay magigsangka ka niya! Bitaw sa no? Bitaw sa no? Yung sa naman ron, ha? Siya resultado! Ha? Kabahasan ang naong nimo! Mga ipagka-mudmo sa lapok! Hilom! Ikaw, wari ka mo munbod. Munbod na mapod ka. Hilom ha.
Usan, gilibutan na ba ka sa ato makuwak ni Tangyang na ibutan? Gilibutan na ba? Gilibutan na. Gilibutan. Pero, Naman? dangog kayo. Dangog? Oh, dangog kayo. Kamaong magkikawa yun. Oh, nakakuha siya armas. Oh, tuan na. Tumangog din yun. Hindi orong na siya. Di po sila ng princess. Animal. Pasilapon ko kapahit kay pasig may guling agdang ko. Hindi ka din. Ikaw, Kuko. Ikaw mo lihok. Ikaw mo lihok. Lihok ka. Lihok. Bitaw ko. Ipakita yun na ako ang imong abilidad, oh. Sige, nagkagigan siya pa sa lipon. Marok, ikatanan. Oh, ako ipakita mo. Saan ka? Reklamo ka ba? Di ay dana ko, do. Burot ka ng pulsa na ko, do. Ang nakuutos ka bandol, 20,000 pesos. May utak ka yun. May utak ka. Bakit yun? Salamat. Naaptik kong kalit. Naaptik kong kalit. Sige, lihok. Di ka na yun. Sabihan sa kusanan. Nakortahan sa ko. Milihok ang karaho nga nakadawa to 20,000 pesos. Ano pinsis? Huwag ko magdahong nga ingon adto ang iyong mga lihok kung makikaway sa masus ka lalaki nga nakikaway ka nako. O si Philip labaw ng inudil. Nagsige na hinulog sugyot nga iuli ako kung unsa may akong nailugkikan kanila ni Princess. Hanggaw. Buang! Kumusta ka na, mami? Okay rako. Ug asa na ang salbahis nga princess, ha? Gigukod sa itong mga tao. Unsa? Nakaikyas? Nagkadagan, mami. Oh, Philip, ano sa man? Ikaw ka lang manginanaw sa kibuhat ni princess sa imong mami o sa imong daddy? Miss Indira, Huwag ka maluoy sa imong mami nga nakuyapan tungkol sa kibuhat ni princess. ang ako nga papanging. dili siya makaikyas. Makuha siya pagbalik sa mga tao ni Daddy. Nang Rosa, mag-agwanta ka pa. Ang imong samad. Aya ko pa, Bruce. Sino? Aba, Bruce! Ngano, Nang Rosa? May tao! Parang napo lang nagkadurol na sila to. Pero wala siya magkapantay. Sakop ka rin doon, Mateo. Nagkadurol na siya. Maabot ko na og labay ang konsilyo. At sige. Pahuway sa dayon. Maayong pagkaigo niya sa sadugan, Nang Rosa. Mupadayon pa kita sa unahan, Bruce. Tawag ko si Nurito Philip. Labing mayo. Aron masayod taon sa kahimtang ni Princess. Maayo kay, na-distansya ko na ni Mami ug Miss Indira. Si Bruce. Hello, Bruce. Dito, kumusta na niya? Nahitabo ang gidukdan ni Bruce. Tod kay nagkadagat si Princess. Ug nagsuot-suot karon sa kakahuyan. O, sa ato pa. Buhi pa, Princess. O Bruce, ug gani nagasangka silang Daddy Mateo. Pero nalubig si Daddy. Unsa? Mao gra Bruce. Pero nabalaga ko. May daotang mahitabo kang Princess kay bimando na si Daddy nga ipapatay gyud siya. Unsa? Oh, mao ka na ang taho ni Nurito Philip. Kung mo'y badli sa kapalaran ni Princess nga matapos, unsaon ko man. Pero wa ako kawati o paglaom nga magmalampuson si Princess sa iyang tinguha, Bruce. Ka, Nang Rosa? Yar! Oh, Yar! Unsa na? Asa na si Princess? Oh, anong may katawa ka? Anong may pahiyo mong may katawa ka, Kukuk? Tungod kay. Tuwa sa paingon sa lungag yun. Lungag? Mao ba? Oh, asa lungag ako? Tuwa sa paingon sa dakong punuan yun. Bunuan. Kana, bunuan din. Bunuan. Pili kay punuan. Kana yun. Bunuan. Maayo diya. Yang pagkasuod itong napita. Kukuk, dali, pagkaksa ko. Maayo kay tuwa siya dito. Piling ka na ako sa. Dito siya may punta yun. Tungod kay, gabihan siya sa itong mga tao. Dito siya may sok. Tuwa siya dito na sumok. Tuwa siya dito. Believe ko nimo imong gigayon sa imong mga tao. Tuwa ka dito na isumok. Labing mga ipagaksa ko. O diya, karon adto na. Tara!
Tuwa pailain. Wala ko'y bala. Shit! Nyor, nakita agi sa laktod nga agianan nyo. Paingon sa akong langob. Di adri. Ay na lang, Cook. Oh. Di ba ka marunong ta? Di atari, na kung langob, yan laktod ta, adto na to pabutan si Princess, okay? Oh, lagi Nyor. Mauna. Oh, kung tuwa na siya dito, klaro na, sikop na siya. Sa dili pa siya makikita kang San Pedro. Mag-uba no namin sa dakong himaya. Uy, sibot mong pasabot Nyor. Paksan ko siya sa dako na kong agungal. Don Mateo. Dili ka ba na bulihok, Philip? Dili ka ba na mutabang sa imong amahan? Tingalit nagpaswabing imong bugmak ang princess, ha, Philip? Hello, Miss Inira. Huwag ka man mulihok. Nagpasabot na nga gusto kang magkaikyas katong princess. Diyan mo. Tuwa na, misirit na. Ay, may untag masiko pagbalik katong princess, oy. Masigop siya, Miss Indira. O kasilutan siya. Dili siya pasayloon ni Mateo. Asa ka siya? Wala ko magkabati ang mga buto-buto. Asa nagkapaingon si Princess? Tuwan doon napita. Magdala ko. Nagadulag kita sa mansyon ni Don Mateo, Nang Rosa. Oo, Bruce. Gusto kong makita si Princess. May buto-buto kita nabati. Naadang dapita, Bruce. Paingon ka na sa dakong langob, Nang Rosa. Dakong langob? Unsa kini dapita? Dakong yungip, langob. May lutsanan ba ka kini? May lutsanan ba ka kini? Welcome to my kingdom, Princess! Don Mateo. Ngayon, maaniya ka, Princess. Kung niya magdagay kita sa kalipay, una na magpinatsyanay. Don Mateo. Wow, saludo ako sa imong kaisong, Princess. Napakamang mo ako, namudmud pa ko nagkabasa nga kung naong nagkaako kikagsukol sa akong kinatagpuk ang puwersa. Nahurot na ang akong kahadlok, Don Mateo. Aha. Ug mao na lang nagpabilin ang tinguha. Nga kahatagan og hustisya ang kamatayon sa akong ginikanan. Nga sila si Tatay Julian ug Nanay Paulina. Princess Inday, Inday, pamina. May muura man tingali nga ato kining sabot-saboton. Unsay puti may pasabot? Paminaw, anagal ti kag milyon. 10 milyones ka pesos. Okay? Don Mateo. Di na lang maurot ang maugtang tinahad ko ni mo gastuhon. Sa ingon lang anak ka sayon? Dublihon. Dublihon ko pa. Imo na kong 20 milyones ka pesos. O di ka na lang manghilabot pa. Okay, pate. 20 milyones? Yes, Princess. 20 milyones. Kung kumusukod ka, himuunti kang asawa. Unsa? Asawa? Lord, himuunti kang asawa. Pero may asawa ka nga si Maura. Wa na to'y ayo. Kadto si Maura, wa na'y ayo. Kadto si Maura, mura na lang luya nga mikuhos. Unsa? Musa, ayaw pagtinguha ang atong kalautan kay di mangyod ka magpalapuso na Inday. Musa, dawata na lang nga kung tanyag kanimo makawartahan ka pa uliya. Mahimo ka ba na akong first lady? Ikaw, Princess, dawatang ka na ni Don Mateo. Para ka na si mong kayuhan. Linuod ka na. Magpalipayon ka uban ka na ko. Ipaniguro ko ka na, Princess. Hilabihan ni mo kasalbahis, Don Mateo. Pasilahan ko lang kanimo. Hinahin ka naglakang padoon ka na ko. Sa usa mo lang kasayop nga lakang timani, mamatay ka, Princess. Tungod kay nagtiyo na kong daan, o gingon man si Coco nga kita kang Coco, nagtiyo ng daan sa iyang armas tumong kanimo. Matusap-tusap ka sa mga bala. Don Mateo. Una-una sa makadagan, nga kung gitanyag kanimo, Princess. Makaayo kining kanimo. O dili ka pa mo agpas, dili ka makikita kang San Pedro. Karong panahon na, di practical. Utak.
Utak ang tangita, utak brain! Ha? Mau ka na, princess. Magmalipayon ka ba? Magkwartahan ka ba? Asa kung pagita si Princess. Dito, ayaw pa pa. Usa? Mangutan ako. Kamu may nagugod ka, Princess. Asa sa bayon? Oh, nakro siya paingon sa dakong langot, Norito. Sila ko langob. O, laban siguro. Hindi na yun siya makaikyas pa. Kinuha ko. May nipusal ka niya. Kisam ka. Wala ko'y panahon pagsusi kung insin ko ka niya. Ang importante, mo si Princess. May pinusila yung nahito mo. Bruce, Nang Rosa. hitlin na lang. Dili may mong sagdan ko. Ayaw pa kumyanda. Oh, wa ko lang mahimo. Sorry, Don Mateo. Pero dili na mahimong buta ang ako mga mata. Ug dili mahimong bungol ang akong madunggan. Tura siya. Unting nang mga Rosa. Tura, mitabok si Spikas. Kinit. Unang higayon nga ikaw mipusil sa sakop ni Don Mateo. Naligo na ko mga Rosa. Gusto manglugod na lang. Asang napita ka ng dakong langob ka gisgutan niya atong sakop ni Don Mateo, ha? Nakatultol ko anak ng Rosa. Ang mga kong samad. Ang hindi na mo mahimo manang. Magkuha lang ko ato kasakyan. Aron nga, ihatod ka sa ospital. Dili, Bruce. Unungan ako si Princess. Hangtod sa akong kamatayon. Mga Rosa. Dili mahimong biyaan ko si Princess, Bruce. Pero mga Rosa, samaran ka. Kung di matapos ang ako kinabuhi unsaon ko man, ako'y mahimo. Mga Rosa, naibaw ko. Nga diligid pasagda ni Nurito Philip si Princess. Dili, Bruce. Kung magkinaon sa ang panahon kato si Philip at tumulapan siyang ginikanan. Mga Rosa, mahal niya si Princess. Bruce. Oo, masahin ko. Unsa niya kamahal si Princess? Usa di niya ni pasagdan. Base dalimot kas panultihon nga nagkanayon. Blood is thicker than water. Oh? At tukid mulaban si Philip siyang ginikanan. Rosa? Mo nagpisag magkamangko nga mo ato sa dapit nga nahimutangan ni Princess buhaton ko aron katabangan ko siya. Nananawag. Si Mami. Hello, Mami? Oh, asa ka karon, Philip? Di ako paingon sila kulangob, Mami. Oh, dakong langob. Bye, Mami. Karon dayon, muadto kita sa dakong langob, Miss Indira. Wa ko makatultol, anak, madam. Ako, nagkatultol ko. Pwede ang magmotor lang ta? Pwede kayo, pero dili makalahos. Mula ka pakita og mga 200 meters tingali, tungason. Kung mo gana, dili magmotor ta. Ang kasalan ako. Okay, labing maayo. Eta na, Miss Indira. Basin, ano dito si Princess? Gusto ko makabaho sa iyang gibuhat nako. Ingon man usab ako, Madam Maura. Tana! Unsa man, Princess? Last chance. Di juga madatangyo, Inday? Ibabaw sa patay kong lawas, Don Mateo. Mama! Wes, wala ko'y mahimo. Kokok! Nyor! Buhatan ka kung gisugo kanimo. Ha? Mataas mo kamot, Princess! Ano? Boss! Buhatan mo sa may gusto mo. Iya. Sagiso man yun. Wa ka na mahimo pa, Princess. Bingiya si mong luyo kung makaako pa pagsukol. Ha? Tanawa! Mga sakop ni Don Mateo. Oo. Nagtiyon sa ilang armas tumong nako. Oh, nakita mo na? Mauna! Among mga kwak ni nagtiyo ni mo. Silang mga armas, busa. Sa kamay mo lang iihog, Princess. Sa mong sayo. Mamatay ka! Kokok, dula! Gapusa! Ha? Gapusa! Wag ka kanungo! Oo, Nyor. Napusol ko siya. Ha? Oh! Unsa ba gibabot mo? Napusol na ko siya, Nyor. Oh! Ibang ko na lang ni. Iyay. Dinoptok magagariot. Nahadlok ka ba ko? Siya hadlok! Ako nahadlok? Katagal na itong mga kwaknit nagtiyo nila. Nga ako mahadlok! May pariha ni mo. Anong hadlokan mo, ha? Kisya ba siyang hadlokan ako doon, Mateo? Nan, unsa pa may gibabot mo?
buhata ang akong gisugo kanimo. Ay, sus ka na ra di ay! Onyot! Kadalira na! Dali, Princess! Napuson kita! Mao ba? Wap! Nailo ko ang imong armas. O sipitan ko ang imong liog, Kokok. Dodong, Kokok, Dodong! Dodong? Naunsa ka man, Dodong! Nano ka man! Nyor, nakita mo sige buhat ni Princess na ko. Oh, tala ka ba? Unang mamatay si Kokok. O tamong niya. Ng mga sakop ni Don Mateo. Kamong mga kwaknit, pamahawa mo. Di mo gawas mi si Kokok. Nyor, wala na sila, Nyor! Di ba ko gustong mamatay niya, Roy? Dili mahimong makaikya si Princess Kokok! Nyor! Yang gitiyon ka na po ang subuhan siyang armas, Diyos! Ang sibuhan siyang armas, subuhan sa kong armas! Hindi na siya akong tipahag, Nyor! Tipahag, tampihag! Ang kanan, Nyor, daw, naratol ako! Naratol ako, Nyor, ang basik, kusilong ko niya! Huwag gagining utog na ko, Nyor! Patumanan na ito, mga kwag Nyor! Ha? Butan mga, Nyor, butan! Marukoy kini si Princess iyang gihimong taming si Kokok. Pero dili mahimong makaikya siya. Padaplin mo! O ibutang ang inyong mga armas! Ibutang! Nyor, ipabutang na lang nila, Nyor, butan! Nyor, uy, mga butang, mga kwag Nyor, ibutan ninyo dong! Butan! Nyor! Ibutang na ninyo! Ay, sige, magtutok na! Usapan mo! Di ninyo ibutang! Di ba kayo gusto mamatay ko? Di ba lagi? Pumunta na mga Noy! Animal! Opo, pumunta na po. Very good, very good! Animal! Dito man ang makuwak ni sa bando ni Kokok. Padaplin mo! Padaplin! Panaplinayin mo! Butan! Tungungan yung gihatag ninyo! Nyor, doon matiyo na to! Tungungan na to! Oy, Kokok! Ayaw magbut-but ha! Ayaw magbut-but ha! Dili ikaw matuman, dili ikaw ang amo, ako ang amo. Ang akong mando matuman, dili ang imo! Nyor, gusto ba kong mabuhay, Nyor? Di ba ko gusto mamatay? Abo ang Kokok. Gusto kang maluwas ug ako ang mahimong alaw! Mawa! Basin, doon matiyo! Dili ka na mahimo, Dodong. Nagsibog sila. Ang marukoy nga princess. Nagsibog sila og si Kokok. Ang nabantang o niya o giliwag-liwag. Oo, anarasad. Nakita ang tiyan ni Kokok. Oo, nibabag nasad. Princess! Dili ka makaikyas! Dili, princess! Dina! Nagpapatay ka, Kokok! Idol ka doon matiyo! Imo kong yunay! Bahala na! Sorry, Kokok. Princess, traitor ka na sa doon matiyo! Patay na si Kokok. Princess! Nagtuo ka nga magmalampuson ka? No, senyor. Dili ka mo lampus sa pagpalayo, pag-ikyasgikan ka na ko, Princess. Don Mateo. Ay, sunod! Nga mga bala! Anak na mo tama! Kanimo, Princess! Buhata! Gihagit ko ikaw, Don Mateo. Buhata dayon. Gihagit ginayin ko nimo. West, dili ka mahigawan, Princess! Pero hinumdum mi Don Mateo nga may armas na sabkong gigunitan. Ato, no? West, tapuson ta kini, Princess. Pero akong ipaniguro kanimo na sa atong panagbuelo, ikaw ang matudas o dili ako! Nakapasalipot ako. Ano ba? Taydor! Dito ang talawan! Nisugod na siya punting na ako. Talawan! Mukaos ko. Kinip! Animal, may baos ang karaho. No, nagtalipon, nagkapasalipon. O siya usap nagkapasalipon niya ng dakong bato. Karon, punting mo lang. Kinip! Ayaw magtago, Princess! Gawas diha sa imong gitaguan! Ikaw ang unang mo gawas, Don Mateo! Bogo ko. Cornet! Ayaw ka mo! Magyan ninyo si Princess! Tuay ni kuha sa iyong armas. Kini! Tuwa pa'y lain! Kini! Animal! Nanahigo ka kung partner! Animal ka! Animal ka! Labaw ka pang animal, Don Mateo! Matra. Marukoy. Hingi ko sana. Ubay-ubay na sa kumang sakop ang iyang napatay. Sa makibuhato na ko nini.
Wa na ra ba si Kukuk? Patay na kini. Kaya akong giunay sa pagkusil. Nahinayak pa sa ako. Abo ang ko, hanggaw ko. Animal. Wa sige kahadlo kini hinampak na pinsis. Uy, anak. Wa ba ka ni mo kamang paingon ako? Animal, ni kamang baka. Doon na sila yung bitigig. Lain usapan na ikusa ko mga sakop. Animal! May nabati ko mga buto sa sud sa langob. Usarap kinito mo. Buhi pa bagha si Princess. Mao na pinanggap kita, madam? Yes. Oh, okay. Mga naog na kita. Okay. Og, mutungas pa kita paingon sa ibabaw. Oo, madam. Okay, tara. Pero madam, di mo kumpiyansa, ha? Kitingali, ipatiyan ta atong princess. Ay! Madam! Madam! Madam, maunas ko! Ay, maayong pagkamu mo. Lako sa bato. Agay, nakalitan man ko sa dihang niingong kagun og hapa. Ano, sorry kay madam. May buto magkukong nabati. Tingali kita mo ikipusil. Okay na. Dali, bangon, madam. Dali. Nahilo na siya. Hugdan ko pagpunit kaya akong armas. Iya ko. Nagpasalipod. Nining duha ka mga dagkong bato. Don Mateo! Huh? Tingog ni Princess. Umurag dili na halayo. Gikan ni nga kung nahimutangan. Tapuso na nato kining atong kahimtang. Dunay mo taliwan ug dunay magpabilin nga magbarog nga buhi, Don Mateo. Mutingo ko, mabaos ko. Nangita ka yun sa imong katapusan, Princess! Kung maangkon ko man ang kamatayon, magkita na mi og ang akong mga ginikanan. Apan, basin og ikaw ang way swerte, Don Mateo. Onsa! Magdungan kita og gawas gikan sa atong kitaguan, Don Mateo. Og sa makauna lang nato. Ikaw matapos, Princess. Ikaw, ha? Magpaus ko! Pakita, Don Mateo! Umaga, pakita niyo kini! Nagkagriling na yun, Mayo. Kung sa may kumbahatong karon yun, wa na rabay makatabang karako. Nahurot na nga kumakuak nit. One on one na ni. Buiset. Dili ko hungog, Princess, nga mugawas. Nga mugawas ako din sa kong gitaguan. Dili. Ikaw ang magpakita og dili ako. Iyay. Nagaduol naman gitingali na ako. Ikaw man gitingali ko sinampat. Animal. Giling lang ako. Nagligid-ligid. Lata ang gitsa. Princess! Ay ko gilaranay! Ay ko gingaha! Animal ko kang dako! Nagkaduol na ko nimo, Don Mateo. Ha? Nagkaduol. O nagkaduol na makita ko no? Pakita! Dili sa ko hanggaw nga magpakita sa tumang kasayon. Tungod kinahibaw ko nga nangandam ka, anong pagpusil na ko. Kabaw sa kano! Ikaw na kabaw. Mukamot sa ko. Dili ko magpaabot nga ako ang yabaw nan. Mukamang sa ako. Padung sa iyong nahibutangan. Kamang Mateo! Kamang! Ikutasan ako, Miss Indira. Tungason ang good ni madam. Niyara kita dool sa ba sa langob. Og may nagpinusilay dili palang dugay, madam. Labing maayo kon patay na si Princess. Maayo tag maingon ana. Punong na Rosa. Bruce, ngano? Tanawa. Sila si Madam Maura ug si Miss Indira. Naatuot sila. Dito magpakita nila. Kung maghimo silang dautan nga to ang princess, pues,
Di sa ko managanas pagtapos ilang kinabuhi. Nang Rosa. Kinahanglan nga makuha ko siya. Nagpadayon ko pagkamang paingon sa iyang himutangan. Namidpit ko aning mga dagkong bato. Kinahanglan nga ako ang makauna ka mo, princess. Dili ko makatugot na ako ang malaot, ha? Nagkamangusap ako kilid-ilid pa doon. Di ko makatugot ka mahugong sa laot. Dili, princess. Kung ko sila ikita, kung asa sila nagpita. Pero nabatin ako ilang tingog kaganina ni Princess o ni Daddy Mateo. Padayon ko mo pitpitin sila nga ba. Kinahanglang mapugan ko sila nga. Huwag kinabuhi na magalas silang duhang Daddy o ni Princess. Kinahanglang kapugan ko sila. Masud, kita sa langot pa damaw na. Oh, musod kita. Unsa, pero, madam... Ay, kung nahadlo ka, ako na lang, Miss Indira. Agay, kuyugan kita madamaw na. Hapit ako makalipod sa usa ka na kumbado. Oops! Niya, buhinay ko sa pagbarug nga may inampingon isang di ko pag-ayo ang akong buko-buko sa bato. Mihinay o gawas ang sumbuhan sa ramas. Sa ato pa, si Don Mateo ang nagunit ni ini. Karon, kini... Ang kandimal! Lagay ko nga sa lagkot! Karon, mauna kinaingin mong katapusan, Don Mateo! Princess, Inday, ayaw! Bayran mo ang kinabuhi nilang Tatay Julian o na ni Paulina! Ayaw! Ang Philip! Nalagpot! Ipatira ni Philip! Naramay ka! Dudong, Philip! Naramay ka, Dudong! Princess! Managsama ka mong amahan o anak! Ya! Isang imo! Ayaw palupin kong! Ayaw palupin kong! Sige! Bati! Bumati! Bumati! Dali, Miss Indira. Oh, madam. Pastilan. Huwag kayo mga bitin ni Ri. Waoy, ay kahadlok. Sige, madam. Nagsunod ko ni mo. Tuwag sila. Misud sila. Musud usab kita, Bruce. Ikaw ang mag-igo ng Rosa. Ikaw ang mag-una kay Suhito ang magkari ang gapita. Oh, dali na, ng Rosa. Ay nampak pulos makamao. Dodong, Philip, ayaw palupig, Dodong, ayaw palupig. Ingon sa nagkalayo umidistansya sila kanako. Philip, tapusan na ka na si Princess. Nadugay pang nakapatay ni mo, ana. Tapusan na. Nakalayo. Mahal ko ikaw. Pero di ko makatugot. Kaya mo hilabtan nga akong nga mahal sa kinabuhi. Igo ko lang gipaningil ang ilang mga utang. Kinabuhi ang ilang diutang. Pres, kinabuhi usab ang iyang ibayad. Ya! Dili ka mudampos. Kung ikaw ang way swerte, iampo ko ang talag mo. Princess Paginaw! Ito, kundi mo. Paginaw! Di ko gusto nga. Doon ay daw kang may kabog. Rosa, itukbod ko ikaw. Udagan ka pa na yun, ha? Huwag ko dito. Hangtod na. Magkabiya ka rin na pina. Unsa? Manikamot. Yung may balik ni mo ang gustong tingha o mayuta nag-iilog sa kumanggigaan. Philip. Yan! Dagan palayo! Di ko gustong doon daw kang may tabo kayo, Princess! Palayo! Mahal ko ikaw! Di ka nung ka pa, palayo! Layas na! Traidor ka, Philip! Oh, umabi mo, Aura! Salbahis ka! Imo pang giagda sa pagpalayo ang salbahis na princess! Huwag kayo utang kabuputol, Philip. Ang kaaway sa mga ginikanan, imong palayason. Miss Indira! Dili ko mulayas, Miss Indera. Tiwaston ko kining gubat batok ninyo. Oh, sige! Magkakagnaong, Philip! Mami,
Mami, di na ko gusto. Nga doon na daw tayo may tabo kag Daddy Mateo o kag Princess. Nakanuhong ko! Oh, Animal! Mateo! Siyang mamatay, Philip, nakanubuka nga mamatay na Princess, pero imo din pala yan, Lord! Daddy! O dili siya gusto nga doon na daw tang mahitabo. Tali ka ninyo. Tungod kay mahal niya si Princess Mateo. Agyat! Oh, Animal! Philip! Huwag ko magtahong nga magkaako ka sa pag-rider ka na mo. Kana? Ano mo huna-huna ang nagpadako ka na mo? Kana? Ha? Ipaedukar! Oh. Ihatagan sa tanan. Unya, maunay imong ipahaws na mo. Laliman ka, Mateo, ha? Nabati na mo ni Miss Indira na iya palayason si Princess! Nakabati ka na ka? Nakabati sa ko! Wala ko puti mo gayon kaya hindi ko magka... Nalagay ko yung Philip. Ba't tugrang nagpalayo ha? Nagtuo ka? Nga? Magulang puso na. Pansyon mo na. Nagtuo ako. Nga ko. Nituo nga ikaw. Bilaban ako. Kaya mo pansyon si Princess. Pero mauli ay palayas yung hindi mo. Mauhinong na nagpalayo. Oh, ha? Daddy! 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 Ayaw ko tao ka, Daddy! Tungod kay dili ko ikaw, anak! Daddy Mateo! Panood na kamay! Para maklaro! Dili ka na mo anak ni Maura. Sinagop ka lang namong buanga ka! Kana! Mami! Ayaw kong tawag, mami! Naku! Ano ba sa mapagilanin mo? Sinagap ka na din ni Madam Maura o Lord Mateo, Philip. Daddy, Mami, bisag sinagop lang ko ninyo. Pero di ko makatugot ka doon na tang mahitabo ka ninyo. Drama. Mao ba? Nasayop ka, Philip, tungod kay ang taong ka makikabin sa kong kaaway, mahimo ko sa kakaway! Daddy Mateo! Okay ikaw, Princess! Ikaw yun mo nagkagwisit sa mong kinabuhi. Ang imong binuhatan mo'y nagtagbisit ka ninyo. Wes, mamatay ka! Daddy, ayaw! Ayaw? Unsay ayaw? Kini! Daddy! Mama na Maura! Si Philip ang naigo! Kaya ipapakay si Princess! Buang-buang ka, Billy Baka! Gano'ng bibabag ka? Bilisi! Bilisi ka! Umaw ka rin angay sa mga taong traidor! Dagan, Princess! Palayo! Di ko gusto mamatay ka! Palayo! Philip! Wes! Di mo rin ang panaganon! Princess, mauna kini ang imong katapusan, Princess! Boss nila siya, Mateo! Boss nila! Natural! Hindi! Hoy! Oh my God! Madam Maura! Sino na? Agay! Mateo! Mateo! Daddy! Inside nagpasil kang Mateo! Ako, Madam Maura! Ikaw! Nana Rosa! Mateo! Mateo! Ang musamad sa panit ni Princess! Kaaway ko! Oh! Oh my God! Ang ako doha ka pa! Maura! Sakit! Mami! Bias ka tingubanga ka! Apil ka! Bisidira ka! Naigo! Son! Mateo! Unsa karon? Ang dugo sa kumba. Patrol car. Patrol car to. Dugay ko nakailaon sa ron patrol car diay. Philip! Si Daddy Mateo! Sorry, Daddy. Princess, ikaw ang nagmadaugon. Daddy! Dad! Patay na siya. Okay ka, Philip. Kinahanglan nga madaka sa ospital. Princess! Lakip na ang imong Mami Maura. Princess! Kinsa ang nagkapusil kang Don Mateo? Ako, Sir Pulis. Oh, ikaw? Ako usab ang nipusil kag Madam Maura o kag Miss Indira. My God! Men! Sir! Ikarga sila si Madam Maura o Miss Indira. Kinahanglan nga madaha sila sa ospital. Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Kung ikaw, manang. Andam ko sa pagdunol sa akong mga kamot. Timaan sa akong pagsurrender.
Princess. Mabuhi ka, Philip. Tabangan ko ikaw nga. Di ka mabilang ko. Andam kong silbihan ang akong kasalanan. Pero iampo ko. Dili ang imong kalag. Kundili ang imong kaluwasan. Princess. Gipanalipdan mo ako sa akong kamatayon, Philip. Tungod kay anda mo sa ko magpakamatay sa kong paglaban, pagpanalipod ni mo. Tungod kay mahal ko ikaw. Mahal ko sa ikaw, Philip. Magpakabuhi ka. Aron sa ingon, doon ay pinuhat nga makaduaw ka na ko sa mangiyob nga bilangguan. Palikamutan ko nga nga makabaton kagawasan. Tungod og alang sa atong dugma, Princess. Og dinhi manghigala natapos kini ato sugilanon nga sinuwat ko sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalag mo. Spinner, Randy Nakurda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nakurda. Ug niya mga naghatag og kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Princess, Carol Hikain, Philip, Alex Lara, Dunia Maura, Teresa Terol, Don Mateo, ang atong writer-director, Francis Iliaga Espares. Miss Indira og Nang Rosa, Jennifer Dato Miniusa. Bruce Lee og Moises. Kining inyong higalas kanginan, June Caracapuanes. Sa papel ni Kukok, ato soundman, Aldwin Nakurda. Hangtod na lang sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Inengtanan, idalit alang sa inyong kalingawan sa RMN Drama. Og mao to ka listeners ang katapusang sumpay sa iampo ko ang kalag mo, no? So wala pa gyud ko makaredy sa ipuli na ko ning dramahan, no? So tingali makapokus na ko ani sa pobreng milyonaryo, no? So mga pasensya mga ka-listeners, no, kay sa pagkakaroon jud o kasabot ang paminaw gid mo labad-labad pero si labad ninyo gid muna nga hinaut is pagsabot ninyo, no, nga madugay-dugay sa tag-upload, no. Muna kung balik-balik kong mga pagsabot niyo mga ka-listeners, no, kay di man malikayan gid, grabe. Di sila maayo din magpulaw kanunay ba kay labad kanunay sa balik kasi ning sakit sa kumari pika side bitaw sa ulo kunik ba dito na yung ngipon ano ba ngani paminaw nako na diri ang labad ba murag katunga sa naong bitaw mo ni resulta gid ka na mapulaw bitaw ko mga ka-listeners kanang makadlawon na nya makamat di naman makatug og adlaw na kay init naman igang na kayo muna nga magtuob na sad so mao gyapon kay sige og tuob labad gyapon ulo kay manigidit makadlawunan naman pug balik so murang arang na nay kung matugkog sayo kanang nga tungtong nag alas di na mula pa so alas 12 bitaw makatug ana kay kondisyon ani kaugma, no? Pero maabtan ako kadlawon anak pa matug grabe labad gyud kay sa ulo mga ka-listeners mo gyud akong kuan gyud ipasabot ninyo, no, mga pasensya, no, kanang mga time yun nga di ko ka-upload. Salamat sa mga nisabot, no, labi na nila Ma'am Life Journey, Ma'am Gisoli, no, nga maogi nagtabang bang sponsor nya kanunay nga ning sabot. Salamat kayo ninyo ma'am, no, Ma'am Life Journey, Ma'am Gisoli, no. Og mao to mga ka-listeners sa sunod higayon na po, no, sa umaabot pang mga drama, no, hinaot nga kuan okay ta kanunay, no, sa matag adlaw o labi na nyo mga listeners, no, kato mga OFW, no, ampi mo kanunay diha, no, sa inyo hang pagpanarbaho, no, labi na ni Ungol Toledo Vlog ug ni Stayap nga mga driver gani, no, mga listeners, no, ampi mo kanunay, no, sa pagdrive, no, di lang gid mag-comment, no, kay hinumduman ra mo na ho sa akong vlog, no, ampi mo kanunay o God bless ninyo, no. Stay safe lang gid sa kanunay. Salamat sa inyong pagpaminaw. Ungol Toledo Vlog o Bill si tawagan ni si Nistayap, no. Shout out Roger Belgigas.
Julie Wong's TV, no? Anjit Ibinagracia, no? Itong mga si Welcome Bisaya Channel, no? Mga listeners na to ngawa na wag bantay ni comment, no? Atong i-shout out na sila Hector Talon, Darlene Sumagang, no? Amorlina Alcala, no? Nya katong nabasa ng comment, di na lang ito i-appeal kay nabasa naman sa comment, no? Katulang mga kuan, wala mabasa sa comment. Atong hinumduma, no? Nya kay taas-taas man kay kong vlog, no? Di na lang ta maglangan, no? Kung sa sunod higayon na pod. Abangin niyo ang Pobre Milyonaryo kay ato po nang i-upload na, no? Kay sa pagkaron wa pa ko kaandam og ipuli aning atong drama nga iampo ko ang kalag mo kay tungod lagi sa gunson na paglabad sa kong ulo, no? Nagsagunson yung paminaw gid mo na nga wa ko kapokus og edit. Ngay jud pasensya balik-balik, no, mga kalisteners, pero ay mo kabalaka kay sigapon paningkamutan ako, no, nga maka-edit na pero nanago ko inaandam nga mga episode. Ang pag-edit na lang, no, para kanang kuan og copyright ba may wala pa na ako matrabaho. Nganda na ako pasabot niyo, no. Og daghang salamat niyo yung tanan mga kalisteners, din lang tama na akong vlog kay hapon na. Thank you so much for watching. God bless na tong tanan.